Gapos. butag. Maing butag. Naalag ko pangutana. Matod ng gani mo. Problemado ng taong gadugang-dugang ug ngalan nga was Biblia. Okay. Tubag ta ka. Sana ni mabasa nato ang ngalan ni Ellen Goldwhite sa Biblia nga siya propeta. Gikomentaryohan ta ka. Nara paminaw ha. Gikomentaryohan ta ka tungod kay imong dungagang Biblia nangutana kag unsay ngalan. Bayabas ba? Unsa pa to santol ipil-ipil? Kana nga mga klase nga argumento, senseless argument unya wala gitawag og di gali ka kapamatuod ana og nakay pamatuod mga sinulat po na sa mga muklo nga mga inyong may scholar. Diba? Asa mabasa sa Biblia ang ngalan ni Ellen Goldwhite nga siya propeta. Kaya ang imong deklarasyon ug walay mabasa sa Biblia dugang-dugang problema. Asa man ni sa Biblia? Nera ang tubag ang imong pangutana kung ang imong pagsabot perting mubuah ngano man wa jud ko nagpamatuo dire nga litra por litra ug di mabasa ingon ko ug di mabasa ang konsepto unya giimong gidungag-dungagan sa pagsabot ang giingon no ang introduction nako higala gibirahan ta ka nga ang imong utok perting minusa kay ngano ang konsepto sa kahoy naa diha pero butangan nimo ngalan. Unya mabasa nimo nga naay kahoy nga mag-ilas may dautan mamatay kag mukaon. Wa ko nagpamatuod subala sa imong pangutana. Sunod. Na. Ani lang. Kaning tradisyon nga imong giingon ganina. Nga tradisyon Redenis Katoliko. Ang mga apostoles ba nagtudlog tradisyon? Yes or no? Ay duha ka klaseng tradisyon. Sultihan Wa ta ka. Mangutanag pila ka klaseng tradisyon. Gi-explain na ka. Wala ko mangutanag pila ka klaseng tradisyon, duha ba? Ang pangutanag ko mao, ang mga apostoles ba ni Kristo nagtudlog tradisyon? Yes or no? Explainan ka para ka makasabot, di ka ma-misinterpret, di ka ma-mislead. Duha ka klase ang tradisyon, kanang tradisyon nga biblical, kanang imong gi-practice nga sugo sa Dios o kanang gi-practice sa tao nga gisugo sa simbahang Katoliko o asa makabutungan sa simbahan sa Romano Katoliko nga dili Dios ang nagsugo sa tupapala o diha sa Biblia nga ang Dios nagsugo. Mao na akong gipasabot nga wahi sa Biblia ang inyong tradisyon nga inyong gipatuban. Pangutana ba, nagtudlo ba ang mga apostoles og tradisyon? Yes or no? Itubag ka sa saktong pagtubag adunay duha ka klaseng tradisyon. Wala lagi ko mangutanag pila ka tradisyon ha. Duha ba na 3, 4, 5? Ang ako ang pangutana, gatudlo ba ang mga apostoles og tradisyon? Kung gatudlo, explain. Kung wala, explain nila kay naay duha. Kung mangutanag pila ka ng tradisyon. Kung naa kay essence of understanding, common sense, gitubag ta ka nga nagtudlo ang mga apostoles, tradisyon nga sugo sa Biblia. Pero kanang tradisyon sa Romano Katoliko, tradisyon na nga sugo sa Santo Papa, nga dili sugo sa Dios. That's why. Okay. Sumala ni mo, nagtudlo di ay tradisyon. Pero kadtong tradisyon nga sugo sa Biblia, dili sugo sa Santo Papa. Ang pangutana ko mao, unsa man di ay ang tradisyon based on common sense. What is tradition? Give me the definition, correct definition of tradition. Okay. Atong gitawag og kining iklaro jud nimo. Nangutana ka ana, ato sang iklaro for justification o clarification. Nakasabot ba ka sa terminong tradisyon? Ako may nangutana ni mo, ano ako may pangutana. Justification pa? Kami na wala. Wala, nagbinastos na ka. Ayaw ka pila-pili na. Wala ta dita magduka sa istorya ko kapila-pila nimo kanang lain nga mga background. No, honey Brad.
I-define nimo kay imo man yung programa no. Nga ako bisita ng utana ko kay Ito na imong programa. Mo na nga ato imong programa. Ngano man imong kakatuwag. Ikapoy na ko ano gipitiling mo bukas dunggan. Mawala pa jud ako tingog kay ngano wa ko bike. Nagkansi kay ko nimo kay imong may ko pita ko suka. I-define ang tradisyon, i-define. Mao lagi nga ining ayo ato sa kataw-kataw niya kay perting aligo ka. Diha ka man ninyo. Dili na nato butangan, dili na butangan. Ano akong pangutana ha? Unsa man ning tradisyon nga termino? Asa ni gagikan? Unsa meaning ani? Okay. Akong giingon nimo for justification o clarification, imo ba yung nasabtan ang definition o understanding sa tradisyon? Kay para ako Dili. tubagal sa ako. Dili ba? Brad, ayaw ko pangutana ko nakasabot na ko wala. Sabi, paminaw gito ba? Sa akong klaron ba, di ba? Nangutana ko nimo regards about tradition. Ingon ka, nangutana ko nimo, nagtudlo ba ang mga apostolos og tradisyon? Ay imong gitugan sa ako, dunay duha. Kanang Ako nangutana pila. So nitugan na jud ka ay sa ba? Nitugan na ka karon nga nagtudlo daw mga apostolos og tradisyon pero base sa Biblia, dili tong base sa gitawag nato og sa Santo Papa. Na very good. Kaya Ang pangutana ko mao, bukudo na ko ning imong giingog basis Biblia. Unsa man di ay ning term nga tradisyon asa ni nag-ugat nga inistoryahan gikan ba nos pinulungang tinagalog sa Bugbanog usa ba? Unsa may meaning aning tradisyon? Paki-explain daw kay mo man ning program. Okay. Tubagal sa ko gamay. Kay moingon kag oo, o wala justification man ang akong gitawag o kanang kanang counter nimo nga nakahibalo ba ka o wala kay kung ningon kag oo ato bago nagihapon ta ka pero moingon ka nga Nakabalo ko. Sige, nakabalo ko. Nakabalo ko. Sige, i-define karon ang word tradition kung asa ni nag-ugat nga pinulungan unya unsa may meaning ani based on common sense to the fact. Sige. Okay. Best sa daghang mga references. Mao ni. An inherit gitawag og kining nasundan o kining inherit kanang kinaiya sa mga karaanang panahon kay inherit man mura bitaw og kaliwatan ana nga imong gitawag og gisundan ang behavior nila ba inherit sunod established mo na sila ilang tradisyon kay lain-lain magtradisyon ang tao kaya ang Amerika ang China ang Japan lain-lain silang tradisyon or customary pattern or costume gito bagtaka ginina nga ang costume nila nga mao na ilang tradisyon para sa lumad diri sa Mindanao ang ilang tradisyon mag-ihawg manok or magdakag pisi kung mga sawa kag lumad o magdakag pisi sa kabaw sunod kung gitawag ni customary sunod kinahanglan jud or ila jung gi-practice ang ilang tradisyon nga traditionally ang ilang sinina sinutan sunod ang ilang behavior di jud sila gustong mawala na nga mga behavior o na nga dunay ma-convert nga mga lumad kung dili lang against Biblia ang ilang gitawag og tradisyon wala na namo ginakundina pero against na siya katong pagaladhalad sa mga Dios dito katong dito sa mga bato among kanunay gikanapuri nga do na tay tinuod nga Dios that's why against man pero naa sila mga sinina sinutan wala na mo gikundina kay dili na siya against Biblia sunod sa religious practice or social costume religious ang Katoliko religious practice nila tungod kay nag-claim sila nga iya sa Ginoo pero ang ilang religious practice ilang tradisyon against sa pulong sa Dios samara sa mga gitawag kadaghanang lumad ug mga Buddhist diha sa palibot natubag wala Okay. Ang akong clarification pangutana. Daghang ebidensya kanang imong gibasa karon unsay source nimo ana unsa nga libro ug asa nga page na nimo gibasa para makasiguro ta. okay gisulat ni siya gidefine ni siya ni Merriam-Webster Dictionary nga usapod ka Katoliko Asa ipakita imong Merriam-Webster Dictionary. Gusto dyan. Nara. Ako Merriam-Webster Dictionary ha. Sige. Akong
tan-awon kung namao ba ng imuhang meaning ano. Kasi na mao, Ah, ay lagi pagkuhan kay kinabasa ko sa Miriam mo. magbasa po ko. Sige, basa sa imong basa. Miriam dia. Basa imong Miriam. Gibasa na gali. Basa sa, balik. Gibasa na to gini na. Bisaya man to, namang, di mo mag-i-explain to nga, paras lumad. Dada gibutan na paras lumad. Yala. I-explain sa mapasayon, masabtan nimo kanang Ayaw customary magbutang pattern ng explanation. Okay, I don't need your explanation. I need the meaning. para makasabot mo Not ka kanang explanation. customary pattern of thought of action. Pasabot ta kas to ilustrar nga sayo nimo masabtan ug dali nimo makuha ang buot ipasabot sa definisyon. Akong basahon ng meaning dire tradition ha. By the way, asa man na unsa man nga term ning tradition? Say tradition. Unsa man ni asa man ni gaugat root word aning tradition nga pinulungan? Atong latawon. Para hindi Sige. tayo magkamali. Sige. Gapon English karon Tagalog na pod. Sige. Sabayan ako na inyo mga Tagalog pohon kay saon man nga hambugiro man mo. Sige. Ingon siya, first non-use 4th century. Wala na din sa 1st century. In the meaning Wala of man ko mga nagkanus aba na gigamit. history, and etymology. Middle English tradition from Latin, Middle French tradition from Latin tradition action of handling over tradition, more tradition. Wala ni Kristo galit ay. sa mga Latin So ninyo. karon ang pangutanan nako kay gamention man ka og Merriam-Webster Dictionary. Ang giingon man gud sa Merriam-Webster Dictionary ha, a belief or story or a body of belief stories relating to the past that commonly accepted as historical throughout variable sa ato pa historically basis. Wala sa Biblia pero naa sa historically. Karon ang pangutanan ako, namali ba ang dictionary nga imong gibasa ba? Ang imong pagsabot may na mali. Naunsa naman kagi sabot o give explain ang pagalit ka. God. Sige, wala na mali. Ikaduha. Paminaw, gi-explainan lagi ta ka. Nga gikan sa etymology, sa Latin, o wala gikan ni Kristo. Nga tanam mo kakahan na gikan, kanus agi gamit ka term. Gitubag takag sakto niya karon. Imo pa lisod-lisoron, imo pa balik. Sige, lain. Hatagi kog ebidensya nga ang Merriam-Webster Dictionary Catholic book. Si Miriam, usa sa mga Katoliko nga pagkatao. Ebidensya. Sige. Og atong mabasa nga si Miriam gitawag og Siring maning ato, ayaw lag challenge kay siring maning ato, di man debate. Asa man nimo basa katong tanaw na nga si Miriam is a Catholic. Okay. Unsa man wa ka kay balong Katoliko siya? Clarification lang. Tanaw nato ba? Ako subayon kay siring maning ato. Kita na minuoy pangutanaw na ni kita mangutana. No sa man ni? Lagi ba akong giklaro ba og nakahibalo ba ka uwa ka kay balo? Ay ayaw lagi kong pangutan. Ako yung nangutana nimo, ayaw ko balik ang pangutana ng kabalo ba ko ba? Nangutana gani ko nimo, so tumaga lang. Maro-maro ning imo. Kasi maro gi justification na clarification kay para Dili na clarification nimo ha. Dili na clarification. Ang akong pangutana, asa imong ebidensya nga si Miriam Katoliko i-provide unsa nga site kung nag-google ka diha, ga-research ka unsa nga site. Okay. Ang ako diha giklaro og wa ba ka nahibalo ana? Unsa naman yung pangutan? Di ba? Clarification pa na. Ako'y nangutana ba? Ako'y nangutana. Dili lagi Kinsa man naman ay kinsa clarification. man ingon manggod ka nga si
Miriam Katoliko. Ang akong pangutana, asa may imong tawag aning ni ang ebidensya. Hmm. Karon, dili ka sure nga Katoliko siya o dili, ato sang iklaro pod. Para at least may balo po tas imong konsepto ba? Sama, Brad, by the way, Brad, kaning Miriam Webster, kinsay founder ana? Paminaw ba? Paminaw, kini si Miriam ba? Miriam. Kini si Miriam atong gi-clarify, akong gisulti nga usa ni siya ka Katolik. Dili. Kanang Miriam Webster, unsa na tao na, dili. Paminaw. Wali ka kabalo na. Luya ni bay. Tubaga lang ko ba? Kana si Miriam, tao ba na? Or kumpanya na siya? Ato sang anamon ang imong gitawag og kining rebuttal maga. Kining atong anamon, the author of Miriam Dictionary is more than 150 years in print online, Webster, nera Amerika, Linding. Mo hinahinay na ni kasulbad ron ang imong gitawag og kining Ginoo ko mo pa man po pag-research nimo. ayaw kay wala man nagbasa ko ana di man tanan gi-download na to sa tong gitawag og asa dapit kay ngano gi-download man dire. Mano gipangutana Sige. ka bakasyon? Ani na lang, mura galisod-lisod baga. Kinsa may Paminaw. At ato sang klarohon, nag-research ko diri akong gibalikan to akong mga nabasa. Kay akong i-probe nimo ug naatay ma-probe nga kini si Miriam Katoliko unsa na poy atong makuha dia. Ha? Ay, sharing lang ni ato, Katoliko maayo, og dili, di atong sulbaron ng imong giingon niya. Di, Katoliko siya. Sige, ano na lang, ang pangutanan ako, aning Miriam Webster Dictionary, unsa man ni kinsa may founder ane, o kinsay tag-iya ane, owner, founder, kinsay owner, o kanos apod ni, na found, unsang tuiga. Sige daw. Okay. Ang imong kuan diha na jud ka mo pugong dili na sa doktrina. No. Oh. Ay, atong klarohon ni mga ebidensya ni mong gipanggamit. Isultig na kabalo ba ka kay ako nag-research ko diri sa gitawag o Katoliko ba ni siya kay akong giklaro atong ako nga basa. Pag Ikaw gida ka nagkabalo trabaho ka. ani. Isay-isay. Master man mo na isay-isay. Hindi man tabo against na kay isay-isay na. Lagi ba? Kasi man akong pangutana, akong tubag. Paminaw. Akong pangutana, akong tubag. Tuganan ta ka honestly speaking. Honest nga pagatubag. Ang akong mga nabasa gitawag o gidownload na ko na sa kong utok. Pero ang laptop hulam-hulaman mao na nga ipangita pa nato. Karon og naatay masulti diha masaysay mahitungod sa web Miriam Dictionary unsa-unsa. Isay-say diha kay ngano di man ko supak ana. Dili ko mo saysay kay nga naman. Akong pangutana, ako ra po'y tubag. Bunuan mo na. Asa naman ang imong common sense to do this in fact ministry ani ang nangutana mo patubagon sa nangutana. Kinyo man ang master. Diyan sa Biblia pangutana. Noon sa mga, di ba na mo doktrina? Wala man na doktrina na mo nga pulong sa Ginoo nang gitawag Miriam Webster. Ang ako lang Lagi ba? Imo man ang gigamit God ang Miriam Webster na source. Instead of Biblia kay, di ba? Biblia ra mo na nigamit ta kag Miriam Webster. Igukod ka na ko ning Miriam Webster kung kaning Miriam Webster nga imong giingon unsang tuiga ni na founded kinsay tag-iya o kinsay founder ani. Nira. Ang imong dagan-daganan mangod encyclopedia. Ikaw sa isay ana kay di man gumsupa ka na. Dinis Biblia. Unsa ka magana? Inyo man ang master. Ano na lang Brad, akong handa nimo ha. Ano lang ko kadali. Paminaw. Og tubagon mangug ka kung sa kuana. Wa man tay makuha nimo kay ugok di man ka mo tuog hapon sa Biblia. Inyo Siway makuha. master. Mao, siway makuha. Inyo man Ang ang imong master. tirada karon. Ako'y patubagon nimo, Brad. Ang imong tirada, imbes mangutan ako, ako'y pangutan-on nimo. Kaya nga naman, ako'y patubagon sa imong pangutana kay in the first place, para makakuha kag knowledge nako. Mao bitaw, mingon ka nga wa kay makuha nako. Noon sa mga isa-isay kaya itong libatalon. Kung doktrina ba Unsa man eh? Gusto kang masaysay, gusto na kong isaysay kay aron makahibalo ka.
o gusto na kong isaysay kay aron di ka makabalo? Saan mo Paminaw, nga? paminaw. Pamatud-in na siya nga spiritual book o kamaturan makaluwas. Mao na siya ang isaysay. Kana Ay, siya Brad, nga mga ani ba? Wala man ta mag-ingon nga kana mga libro ha, makaluwas ba na dili? Oh. Ang background lang ani atong pangipangita. Kay gipanggamit man na nimo. Di Gigamit. ako sudayon ni background ani. Oh, gigamit na to Ang akong pangutana ba? Unsa man ni gusto kang musaysay ko kay para masayod ka o gustong musaysay ko kay para di lang ka masayod? tubag. Kana imo manggong pangutana, dali kay nato makitaan kay naa ako'y internet directing kusuga nag awas-awas Oh, ay, niya ang internet. Ipagawa sa imong internet basaha. Ako'y research din kano dali kay ma-research. Unya, unsa may makuha nato nga di man spiritual books, gitugan laman ti kag Abi sa definition. pagdili spiritual book at Oh, least sama na ka. nakabalo lang tas background ana ba kay gipanggamit guna nimo. Ug dili Okay. na spiritual book nga nang imo man ang gigamit as source. Okay. Sa may tuyo og tumong nimo anang gigamit mo na as source nimo karon sa imong meaning sa tradisyon kung di na spiritual book. Paminaw. Tungod kay dili ni siya doktrina as spiritual. More or additional knowledge ni siya about this. We are living in this earth. We are human. That's why nga kung naay mga idea, bisag imong idea basta dili lang contradicts Biblia, ako nang gidawat. Mao na nga ning gamit ang mga so, source. Paminaw. More knowledge. Paminaw. Ning gamit ang mga source para additional sa atong knowledge nga kini bang tawhana kining ihang perception o kini iyang konsepto, iyang concept, kini iyang mga sinulatan contradict bas Biblia or dili. Mao na siya nga mao na nagpasabot nga atong gitun-an ang ilang mga sinulat. Karon dili na siya makonsider nga doktrina. Mao na nga nindawat ana. So wa jud kay kalibutan aning background sa kuan. Sa tawag aning ni ang Merriam-Webster. Nakatubang kog laptop diri, nakatubang kog internet, naa sa akong dagway, naa sa akong atubang Brad, mangutana lang ko gamay lang pangutana. Kinsa man ni si kuan Brad? Kinsa man ni si gitawag na to og tawag aning ni ang si sa kadali lang ha. Kinsa man ni si George Merriam Brad? Wala, nakakita na ka sa research nimo. Nakatubang ko diri. Lagi mangutana lang ko kinsa man ni si George Merriam. Nakahibalo ka, wala kay ko tumagon. Mo na. Usagan, ako'y nangutana, balik ko naman ang pangutana Paminaw. Ngano bitaw inganaon taga? Tungod kay ang imong pangutana senseless nagtuo kag wa ko kabalo. Nakatubang ko. Wa jud ka kay mo, kay nakaibaw ko gitugan na nimo. Kasi mo koy makuha na ko gitugan ko nimo mahal lang ang presyo kay ingani magod ani. Sultihan ka pag ang tawo nakahibalo na sa iyang pangutana unya makamino siya sa kuha. Mahal na siya nga presyo mo nang akong pangutan-on ta. Kada tubag dai nimo presyuhan ni. Paminaw. Kana manggo pangutana na nimo dai. Paminaw. May magipabayad ta ka, paminaw. Dili nako ihatag ang mga kamatuoran sa mga iro. Mga iro. Dili nimo ihatag ang kamatuoran sa mga iro. Sige. Basahon nako ang Biblia ha. Basahon nako ang Biblia. Tara. Iro di ay ha. Iro di ay. Sige ha. Isaiah 57:11. Oo, ang mga aso ay matatakaw dalo. Ingon nimo ganina, dili nimo ihatag ang kamatuoran. So, tayo nga di ihatag dalo. Oo, ang mga aso ay matatakaw. Sila'y kailanman ay walang kabusugan. At ang mga ito ay mga pastor na hindi nakakaunawa. Disgrasya juga niron. Makaya na ko pamatudan nga inyong pastor. Makaya na ko pamatudan. Disgrasya juga niron. Kay matod pas Biblia, ang mga iro, pastor di ay nga, dalo. Paminaw. Hindi man ka mangatag, matod nimo, di ikaw dahil niron. Tubag. Ang mga pari na og ikaw na gipasabot ni kaya na ko pamatudan nga ang mga pari pastor pod. Kasi mga pari kita na. Mao na ayo Diba? Brad, ang ingon mo ganina ha.
base sa konsepto Oo. masabot pagayo karon. Ang konsepto gid nimo ningon ka, di nimo ihatag ang mga kamatuoran sa mga iro. Oo. Kaning term dili ihatag, dinalo ba? Di ka mahatag. Oo. Kaningon niya ang Biblia, ang mga iro dalo. Ug kini sila mga pastor, ang pangutana, kinsay na pastor karon? Sabadista, Katoliko. Katoliko gihapon kadaghan yung pastor. Sa may pastor sa Katoliko. Okay. Naamoy dara taon na to ha. Kinsa may na pastor sa Katoliko, Aner? ko ang iyong mga pare, napoy mga pastor. Sila Natawa. pa rin ang mga pastor. Okay, pamatud-an. Kinali kinsa lang na pastor sa Katoliko. Pamatud-an na to. Karon og makapamatuod ko nga naapod mo yung mga pastoral o pastor term sa Katoliko. Lahi man ning pastoral, lahi ning pastoral. Ay, Ang akong gingon ba? Kinsa ba na pastor sa Katoliko dili kay pastoral? paminaw, Unsa magka? paminaw lang tao na to na pod. Ipamatuod na to nimo nga kamong mga pare sa mga pare pastor gihapon ang term pres lang tawa. Unsa may ato makuha dayon? Mao na nga ikaw gyapon maigo si mong gibasa lagi. Tanawa ha. Kung naa man gali pare nga na pastor, kung moingon ka nga ang pare pastor, normal na. Kay sila magyud ang paminaw ha. Kay sila magyud ang tinuod nga pare, sila ang tinuod nga pastor. Very good. Kanang inyong giingon nga pastor mo nya dili pare, mo na giingon diri sa Biblia nga mga iro. Very Unsa good. man? Yan to. Pare mo kay magpapastor-pastor mo? Yapaw na kakaron. Kay ngano? Be, hikog na ilong ka. Pamatud-an ako. Hikog na ilong ka. Paminaw lagi sapaw pamatud-an ako. Karon na ning lusot ta pug ka kay nakaya nako pamatud-an nga ang inyong mga bali pastor pod. Karon pamatud-an pod nako nga ang tanang tinawag gitawag og mga pres, tanan nga mga tinawag gas pulong sa Dios gitawag og mga pare. Ingon ni San Pedro, matud pa first book ninyo. Tagam, why labot yung pastor kay mga pare di ay. Paminaw. Kay dili ka kabalo mo kuha sa definition and term. You are out of line. You need to use your common sense. Imo di ang pamatudan nga ang mga tinawag mga pare, wa gid yung pastor, disgrasya na pug kani ron. Basta kay tingnan ni magod ang imong problema. Paminaw puli-puli ta kay man magkakatawa. Oh. Tingnan ni ang imong problema. You cannot understand what the term and concept you're using. That's why gamit og mga konsepto nga dili nimo masabtan kay pag ingon nimo pastor, pare po na sila. Pag ingog pare, mga katawhan sa Dios na sila, mga pastor po na sila. Dara. Ayaw lagi. Dara. Kay matod nimo tinawag pare ang pangutana. Naa ba may pare sa sulod sa inyong simbahan? Yes or no? Lagi na kung pamatud-an nga ang tanang tinawag mga pare na. Lagi. Wala ka nagbungkag sa Katoliko, nagpaligo nila ang kasimbahang Katoliko, na ang tinawag as Ginoo mga pare. Ang pangutana ko karon, naabay pare ang Seventh Adventist karon. Yes or no? Okay, kay ning ayha na ko na tubagon kay ning komentaryo magka ayha ka ning pangutana. Ingon ka gipalig-on akong Katoliko, gipalig-on ako nga sila mga pastor nga magtatakaw kanang hingaon og dili muhatag kay ngano mga dalo sila. Lantawa na sige naghatag og sige nagpalay kunta. Walay wali-wali sa mga publiko nga gitaw manghatag services. Sige Kinsay pare sa Seventh Adventist Church kay matod mo ang tanang tinawag mga pare di ay. Kinsa may pare karon sa Seventh Adventist Church? Tubag. Unang Pedro 2:9. Paminaw. Gideclare gipirmahan ni San Pedro nga giangkon ninyong papa. Apan kamo mayo sa kakaliwatan nga pinili ang kahugpungan sa mga harianong pare ang nasod nga balaan ang katawhan ngayang kaugalingon sa Dios aron kamo magmantala paminaw magmantala sa kahibulungang buhat niya nga nagtawag kaniyo gikan sa kangitit ngadto sa kahayag kining higayuna wa pang Romano Katoliko ani unya ang gisultihan ni Pedro katong katong mga katawhan nga tinawag buot pasabot ang trabaho sa pare
mo testimonya kung giunsa sila pagbag-o sa Dios. Sumala sagikan sila sa kangit-ngit, hubog-hubog, inom, babay, kanang panirada. Karon ang trabaho sa pare mo testimonya. Ug mao ni nahitabo namo nga naami mga testimonya nga gikan mi sa Katoliko sa una, ang mga pare palahubog, unya kami po palahubog. Unya ni testimonya giun sa mi pagbago sa Ginoo. Ay paminaw sa Ginoo. Ni testimonya mi giun sa mi pagbago sa Ginoo. Sa una, sa Katoliko mi hilig kay mig baboy, pero sa diyang gitawag mi sa Dios di na mi ganahan bisan pagbayaran ko nimo 1 milyon, dili ko mukaon na ng baboy kay ngano mo testimonya ko sa kaayo kay bulungang buhat sa Dios diri sa akong kasing-kasing nga di na ko ganahan og baboy. Karon sa una mo lapas mi sa adlong igpapahulay, pero karon mo testimonya mi nga mahadlok mi mo lapas tungod kay kahibulungan ang buhat sa Ginoo. Amen. Laing pangutana. Sa imong gibasa karon nga sita sa Biblia, unsa may imong nabasa? Gingharian sa mga pare o gingharian sa mga pastor? Tubag. Kining term nga pare diri matawag pog pastor. No. Wa ko mangutanag batawag ba nagpastor ang pare da. Ang pangutana ko mao. Unsa man ginabasa nimo diha sa sitas nga imong gigamit? Gingharian sa pare o gingharian sa mga pastor? Tubag. In terms of priest, akong nabasa pero matawag po ni sila mga pastor. Kasabot ka? So mga pare. Yes. Or no? Gitubag bitaw taka nga pare ang atong nabasa pero God, makaya na itong pamatukan. pare. Kare nang pangutana. Paminaw sa pala makasabot ka, di man ka magpuli-puli. Neraw ang nabasa diri priest, pare. Pero kaya na itong pamatudan, sumala sa Katoliko, sumala sa Biblia, sumala sa konseptos pagkapare, pastor po ni sila. Ug wa pa Katoliko ani karon. Ang pangutana ko tubaga jud ko klaro ha. Dinha sa Seventh-day Adventist Church General Conference nga imong gipasakupan karon. Naa ba mo'y pare nga matod nimo ang pare tinawag sa Dios? Yes or no? I-declare lagi nga ang tanang tinawag pare, di mo dog itawag ta ka nga ang tanan nga mga magbubuhat sa Ginoo kanang ning angkon o ning seryoso nga nagbuhat sa Ginoo, spiritual priest gyapon na sila. Tugananan gali sa mga itawag problema. Tubagalan ko ba? Naa ba mo'y pare karon sa Seventh-day Adventist General Conference pag mayroon ka na kinsa mang parian ninyo? Si Bacalaris ba? Si Billabor ba? Kung sa man dyan nga gitawag ninyo father. Priest ba? Priest? Do you have priest? The Seventh-day Adventist General Conference have priest? Yes or no? Gitubag lagi tagan tanang fitful nga SD tawgo nag priest po. Wala ko mangutanag, tanan ba mong kitbol tawag pare? Ang pangutana ko mao, kay matod mo, nga ang mga sinugo, ang mga pinili, mga pare, question, in General Conference Seventh-day Adventist, do the Seventh-day Adventist General Conference have a priest? Yes or no? Yes. Bilho, kinsa ka pare na, inganli. Kay basig kato si kay basig kato si Alvin Sanchez gagakostom-kostom og pare mo to pare ninyo. Dara, tubagon ta ka imong ka istorya spiritual priest sumala sa deklarasyon ni Pablo. Sa mabasa sa Biblia. Na si Julito daig spiritual priest. Gibasa na ko bago pa lang. I-provide ang Biblia. Paminaw. Naniingon si San Pablo nga si Julito daig spiritual priest. Paminaw lagi di man ko kakasabot. Di man ko kapahumanon tag istorya na raw. Ingon si Pedro nga gideclare ninyong Santo Papa, kamo mga harianong pare ang espirituhanon nga pare kay gitawag og mga balaan kay nganong nabalaan tungod kay nagtuman sa sugo sa Dios niingon diha sa Roma 7:12. Ambak Sabado ani ron. Pamino sa di man ka magpuli-puli lagi para mong di ka kasabot. Unya makabalaan sa tao 17 sa Juan balaan na sila pinagi sa imong pulong ug ang impulong kamatuoran. Sunod ingon si Kristo ang kasulatan kini balaan mahimo lang kang balaan kumutuman po ka sa adlong igpapahulay nga balaan. That's why nga you are spiritual priest sa deklarasyon ni Pablo pero wa lang mi nagpatawag og pare kay declare man na sa Ginoong ayaw pagpatawag og amahan diri sa iyo. Ani ba Brad unsa bay statement ni San Pablo nga ikaw spiritual priest asa ni
Pangitaan ti ka na. Gibasa lagi ta ka o. Ngano di magkakasabot sa gibasa nako ni Pedro? O asa man, giingon ni San Pablo nga ikaw spiritual priest. Jolito daig spiritual priest. Paminaw. Declaration ni Pablo sa tanang believer. Dili sa Katoliko kay wa pa may Katoliko ni panahon na. Ha? Ha? No sa ka? Lain pangutana kay walay mabasa, lain pangutana. Paminaw. Lain pangutana. Tumang libatal man ka ako sa katang libatal. Karon na bay mabasa nga si Darwin Gitgano pare sa Biblia wala mabasa man nimo si Ayaw apil anan. Brad, ayaw isguti si Padre Darwin. Kay in the first place, wala sa ilabot din sa ating conversation kay this is you and I lang. Paminaw kay ning libatal manggug kanako. Ning libatal kanako ha nga wala ko mabasa sa Biblia pero gideclare dire nga they are chosen priest. You are holy nation, spiritual. Then karon why matag ka? Sige, ano lang pangutana? Makadyo tibag ka maminaw. Karon kay ning ribatal ka nako nga wa ko nabasa sa Biblia. Karon tabla ta kay ngano si Darwin si kitawag og kining si Cardinal Santo Papa walay mabasa sa Biblia nga sila gideclare nga mga pre sa Biblia. That's why nga ayaw ko iribatal kay mo balik na imong istorya sa imong mga istorya. Minamao. Jarang lain pangutana. Ato na biyan, so amo jud matag. Sampag ato na balik-balik ko pangutana nimo, amo jud matag ani. Dara. Diya sa Biblia nga imong gikutlo si Tas. Ayaw lagi na si Paminaw kay ni ayaw magisguti si Padre kay wala labot na dire sa atong diskutanan. Tos manggug ka. Ning pictos manggug ka nga walay mabasa nga ako pare pero gideclare na Biblia. Kita naman mga destoryahan na ayaw na si Padre Darwin. Sakitan ka kay wa po'y mabasa sa mga pali ninyo diri bisag usa. Daghan kayong Paris Katoliko si Padre Darwin di mong initan ba? Wala man. Si Darwin na may gitawag og hambugiro niya tigtuis Biblia. Kanunay may induman. Ano lang pangutanan ako. Si San Pedro matod mo pare. Karon, asa man siya nagserbisyo isip pagkapare niya sa simbahan na Roman Catholic Church na gitukod ni Kristo o anang Seventh-day Adventist General Conference na gitukod ni Ellen G. White tuig 1843. Asa ning duha? Tubag sa Sabadista nga tinuhuan dili sa Romanista nga tinuhuan. Ako mangutana kung saan tinuuhan na sa Badista ba Badista. Karuhan na to. Brad, be responsive sa akong pangutana. Asa nagserbisyo si San Pedro isip pagkapari niya sa Roman Catholic Church nga gitukod ni Kristo o sa General Conference nga gipasiugdan na Ellen G. White. Asa ning duha? Aminaw tubag sa Sabadista nga tinuhuan kay wa pa man narehistro sa una ang Sabadista kay gitawag man gipangluto sa Romano. That's why nga 1863 pa narehistro pero sa Sabadista nga tinuhuan og dili sa Romano nga tinuhuan gitubag ta ka sa sakto sa una wa pa narehistro pero pag ingon sa Amerika nga irehistro ning follow me kay obedience of the law me in the land kasabot. Lain pangutana. Diretso sa gitawag ninyo og kining inyong magasin ako tanawon sa ninyong magasin diri ha. Sige. Ang kaning inyong The Ministry Magazine. Sa to akong files aning The Ministry Magazine. Dara. Sige. Ayog ka hilak mo ka. Hilak dara. The Ministry Magazine. Ningon. Summary of points. Dara sa summary of points. Sa gusto ka mangitag kopya ni, na ako'y kopya niya. Summary of points. Ningon man. The Apostolic Christian. Una, number 1 ha. The Apostolic Christian Ancient Catholic Universal Church. Established by Christ and his apostle. Continued to the time of Constantine about 321 AD. Ikaduha, the Ancient Catholic Church was persecuted by the pagan government but never resulted to state aid in its religious work. Diapar din si Katulo. Ang simbahan na, she become the Roman Catholic. Mudawat makaali inyong deklarasyon sa inyong magasin. Yara, tubag. Sa imong gibasa, putol-putol, pasabton ta ka.
pag ingon dia gitawag ancient Catholic, gipasabot dia nga sila ang deklarado nga mga Katoliko pero dili Romano kay taman raman sa 321 kay Diara, number 3, basahan ako sa number 3. Kami na lagi para makasabot ka. Taman raman until 321. Ibo pitong gibasa akong nadungog ron, wa man ko anang libro ha pero basahan ako number 3. Padayon ako number 3. Sa number 3. Kami na para makasabot ka niya lao. Gingon niya until the time of Constantine until lang 321 AD. Wa na gingon nga. Number 3, basahan ako number 3. Nila ang pagpasabot diha. Paminaw sa. Nila ang pagpasabot diha. Then, gitawag og ancient Catholic, ang first Christian, gilutos din sa pagano. Kay gisudlan ng Constantino, nag-declare Constantino nga di ka mo follow sa Sunday, lutoson ka nganlan ka kirihis. That's why nga gideclare din nila nga gitawag og become Roman Catholic kay nang layas naman ang mga katawhan nga nagbantay sa Sabado di na higayuna mo nang ingon din mo become Catholic kay kamo na may naghari ani ang panahon na kasabot. Diara. Akong iparayo basa ika number 3 ha. Kiniingon man ka nga kana ding Apostolic Church dili na maong Roman Catholic Church. Ako basa na. Number 3 rason. Just as soon as his church joined herself to the state, she persecuted the pagans. Okay, and exchange. Asa ako kumahaman, bara magaling. Ako sa timan. Tagay ko ng link para makasabot mo ta sa imong gibasa kay explain ako. Tagay ko ng link. Ayaw ko ipata kay maro ra. Ako kang basahan na niya kape. Asa mo ko ni pasa? Asa mo ko ni pasa? Diri sa kwan. Diri sa comment kaya akong Dili man ko ka-comment og picture ani imong live. Okay. Ngano Ay, live ba no? Di man. Ngano picture man Picture man na. Libro man ninyo. Alang-alang mag. Okay. Anong computer Libro man na ninyo. Okay. Pautala dera ha. Ako basahin ha. Cellphone niya. Actually. Adi wasara ako cellphone. Kuhaon ako ng cellphone. Mawala ako slide ni mo ani. Okay. Dera ho. Ang basahin ha. Ika number 3. Kuan, ang source ano is tawag aning yang kuan, dahil nga the ministry a medium of communication between a members of Ministerial Association of Seventh-day Adventist Headquarter, Tacoma Park, Washington DC, USA. Volume 1, December 1928, Volume 12. Volume 12, number 12. Basahan ako ha. Wala ika number 3. Ang akong gikinahanglan diha. Lagi lera. Ginaipit kami. Pabina akong gikinahanglan tagai ko o ganang picture kay ako pong basahon kay maro-maro ra ba ka? Asa lagi lang ko ipasa. Be atong pagitaag pamagi. Pasa nimo. Nya na lang, mahuman ko kuan, mahuman ko og tawag aning ang live, kaya ko ipasa sa imo. Kaya maglisod ko pasa dire ha. Kaya naka-live ko. Pangalan mo talungan ako ng... Ayaw ko tulaha kay paminaw ko. Dara, number 1. The Apostolic Christian Ancient Catholic Universal Church established by Christ and His Apostles continued to the time of Constantine about 321 AD. Ang deklarasyon mo ganina, mauna ka itong mga unang simbahan, dili Roman Catholic Church. Di pa. Number 2. The Ancient Catholic Church was persecuted by the pagan government but never resorted to state aid in its religious work. Its only means of converting people was by preaching and persuading people to accept Jesus Christ as their Savior. Number 3 reason. Just as soon as this church joined herself to the state, she persecuted the pagans and exchanged force for persuasion in the religious work, and she become the Roman Catholic Imperial State Church. Murawat magkano eh? Yes or no? Nera, ang ipasabot mong diha. Sumala sa imong gibasa, nera, isa-isay na kong binasaya. Ancient Catholic, Apostol is Ancient Catholic until the time of Constantine 321. Then, she persecuted. Anong gi-persecute siya?
tungod kay ang balaod ni Constantino ug dili ka mutuman siyang adlong Domingo nganlan kag irihis nganlan kag rebelde. That's why nga adunay mga katawhan ditong gikan No, pa no, no. paminaw explanation na gikan na siya ang mga Christian nga unang Katolik ug dili Romano katong dili gusto lutoson ning compromise na lang sa simbahan nga magpabilin kay gipanag-iya naman ni gitawag og Mali. Constantine or nahimo paminaw Naminaw ka sa kung gibasa, wala. ang explanation na niraw paminaw karon pagsulod ni Constantino sa simbahan naghimo siya mga lagda mga gitawag og mga proposal 321, 336 giadapta dayon sa konsilyo sa Laodicea ang balaod ni Constantino digto anam-anam nga ang pure Christian nga Katolik ug dili Romano na nag-iya sa simbahan kay nag-join naman sa estate mo na himong gibasa nag-join naman sila sa estate katong ning barog sa Biblia giwala nila sa bapa mabito di akong gibasa gipanikamutan nila wala ang mga gitawag og mo against nila kay ngano kining di sila gusto nga masapawan ang ilang mga pagtulunan mao na gipasabot niya nga Pika Roman Catholic Naminaw ka sa akong gibasa, wala. naminaw ko ang explanation Ay mo mong gipalutaw. Ay mo gipalutaw nga ang unang simbahan mo gi-persecute. Mali man na. Kay ang diri sa gibasa nako gipersecute sa simbahan ang mga pagano para makonvert nila into Christianity. Mga tanawa ha, she persecute the pagan and exchange force for persecution and its religious work. Og nahimo, og nahimo nga Romanong Katoliko. Unsaon man nimo karon? Paminaw niyaran tubag niyaran tubag kini niyara paminaw ay lagi komentaryo kay birahan po ta ka niyarang explanation na gisaysay na ko sa inugan ito na lang ko sa last ingon ko nga ang mga taong ning compromise sa ilang pagtuo nga dili gusto gubot ning uyo na lang sa mga proposal ni Constantino kay impluwensyado si Constantino sa state kay siya god ang king niya ng panahona pero kadtong mga tao nga ning against nila nang layas kabukiran kay ngano nang layas sa mga gitawag og gining kami ngawan kay ngano dili gusto karon gitawag na day Christian ang gitawag og join ang Christian ning join sa state kay ngano Christian man gyapon ilang adaptation pero ilang doktrina gisagula na ni Constantino karon ang imong gibasa ang Christian ning lutos na pod sa mga pagano karon naa may mga pagano nga dili mo dawat sa tinuhuang Kristiyano gihinahinay pa nila pasabot ang problema diha kay gilutos nila ang mga pagano nga dili mo tuig ana ba doon na ang pagpanudlo nga imong lutoson sa mga Magellan dili nga kun dili mo tuig ilang bitawag awayon dili na siya mao nga konsepto kajot ning lutaw na nun sa imong gibasa nga kamo manglulutos do di ay perti ka salbahes asa man kadali lang ha kay balikan ako nimong Philippine history ron nga gilotos tang Magellan unsa may imong explanation aning giingon sa inyong libro she become Roman Catholic explain na gi-explain naman ako nga ang explanation diha katong ning compromise lagi nga mga first Christian nga katong mga tao nga wala ning compromise ngin naglayas bukiran nya gipanikamutan lagwalang history karon gitawag gihapon sila og Christian Catholic pero na sagol kaning term siya babae man na kanang iglesia man na paminaw lisod ba pog babae na nga si Maria paminaw gitubag ta ka sa explanation nga tin-aw kaayo nga naman ang mga Christian lagi ning compromise sabot kag compromise kaning ning compromise ba ilang gi-compromise ang kabatuoran nga okay liwansado mas gitawag og Constantino ni ang katarungan pod ani si Kristo nabanhaw bitaw pog adlawng Domingo nya murag biblical man pod kay kini mga larawan nga giilis ni Constantino karon kay mga pagano higala pasaysaya ko gadto ta kay nibasa man ka sa mong libro ang mga pagano higala hilig na sila mga katingalahang butang ilang himong Dios pero si Constantino ila na dayong gisugdan pag mugna ang tanan nga mga ribulto nga santos kuno gipasulod simbahan unya ang mga Christian nga wala kay nagtuon sa Biblia ning compromise kay biblical bitaw ni kinaas Biblia lantawa ang mga Pilipinista ni gawas ninyo sa una
explain ako ha, hilom na sa jud kay para magsinabot ha. Ang mga example nako ang mga Pilipinista. Ang Pilipinista sa una ning dawat sa Pedro Calungsod, mga santos ninyong wala sa Biblia, pero karon gipanglabay na nila, gipangsunog na nila ang mga santos nila nga wala sa Biblia. Ilang pabilin karon mga San Pedro lang kanang biblikal nga mga santos kunong ribulto. Pero hinahinay silang nakasabot. Ingon ani ang nahitabo sa una. Ning ingon sila, oh, okay ra man tay kay murag biblikal mapod. Pero sudlan sila sa pagan nga doktrina, pero ang mga katawhan nga pure Catholic Christian, pure nga nagikan sa mga apostoles, gipaningkamutan nila wala ang ilang kasaysayan mo bitaw nga ay linutusay nga nahitabo unya ang gitawag og kining Christian nga nabilin sa panahon ni Constantino became Catholic. Sakto man na gipamatud ano nimo maayo ang kanang libro ha imong gibasa. Okay. Base aning statement sa inyong libro, she become Roman Catholic. Kinsa maning term nga siya unsa ning iglesia? Mao ba niya ang giingon diri sa una nga summary point nimong Apostolic Christian Ancient Catholic? Itubag lagi taga katong mga ancient Christian nga wala ning gitawag og nakiglaban sa pulong sa Ginoong maong Biblia katong ning compromise sa ilang pagtuo mo na, pero katong mga tao nga ning padako sa Biblia gipanglutos ba ito nanagan sa mga kabukiran ng layas dito sa Europa mo na nahitabo nga giwala ilang kasaysayan. Gitubag man ta ka nga mao nang mga Katoliko hagyapon kasumpay atong mga tao nga nagtuo na bitaw pero sa Adventist nga ning sulod lang perahan ni Zando ning sulod lang sa Adventista pero duha ra ka tuig unya nang komentaryo ding depende siya sa SDA. Pero wala niya gipaglaban ang doktrina sa SDA kay ngano wa man siya kasabot inga nagyapon nahitabo ato mga Kristiyano ha wala nila gipadako ang Biblia ning sagol sila ning join sila sa street unya ilang gilutos ang pagano karon gitawag din sila became Roman Catholic kay ngano mao naman na ilahang gipadako niya kato mga pure Catholic nga Christian nang layas naman sa kupiran sabot. Okay, laing pangutana about sa pagpanglutos ta. Brad, explain ko no ani Brad. Nasa inyong dakong away naman kaanyo, imong gibasa. Ano? Sige. Sa pahina chapter 2, page 28. Ang uluhan pagpanglutos sa una nga mga siglo. Yeah. Sa gipadayag ni Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an, ang dangatan sa Jerusalem ug ang mga talan-awon sa ikaduha nga paganhi. Gipasidaan usab niya ang kasinatian sa iyang katawhan. Gikan sa panahon nga siya pagakuhaon gikan kanila. Ang kanang katawhan nga kuhaon gikan kanila mo ning katawhan sa Ginoo. Ngadto sa iyang pagbalik diya sa gahom sa himaya alang sa pagluwas kanila. Period. Sumpay. Gikan sa mga olibo nakita sa manluluwas ang bagyo nga moabot sa Iglesia Katolika. Uy, ang Katoliko na gilutos. Subahang Katoliko dili sa Badista. Kay ngani pabatud-an akong grabe kang bakakuna. Nahikog na. Basaha sa imong Biblia, bro. Sa bahay sa. Basaha. Gabasa ko. Basaha diya. Iglesia Apostolika dili Katolika. Maro kay ka ha? Kasama Tanawa. Iglesia Apostolika. Unsa man ang Iglesia Apostolika? General Conference na. Ano man ang Roman Catholic Church? Ay lagi pa. Aska. Unsa man imong common sense TV ani karon? Mangingilad jud ka ha? Katolika Na. Uy gibangat ani. Grabe. Na. Common sense TV. Unya makakabalaon sa Iglesia Apostolika. Grabe ka. Kabinuang ng mo ha. Katolika. Tama na taglingo ano nun? Katolika ang imong gibasa ni Apostolika dili. Oh, Katolika Iglesia Apostolika. Kasabot ka Apostolika. Kinsa man ang Iglesia Apostolika dala? Kamo na? Kasabot ka Apostolika mga apostol man nga church. Unya katong gitaw Apostolic Church man sa English. Apostolic Oo, Church. lagi na. Kinsa may Apostolic Church ba? General Conference o Roman Catholic Church? Mga sa kanista na ug apay Katoliko diha nga Romano. Kasi ako kumawatalag mga Sabadista kay in general term kung may tag Sabadista ang local conference Sabadista po to. Ang 70 Adventist 70 Sanctified Jerusalem Sabadista po to kaya namahulag Sabado. Nagbahulag ang trabaho onro nga Sabadista ni.
palibog ng mga apostoles sa gasa ni mo inimbro. Ano mo nang i-specify na to? Anong maglibog? Haman nga klase sa balista, general o lokal. Paminaw. Anong maglibog man? Kay ingon maglibog. Ingon ang mga apostoles, Ginoo, ado na may nagwali ditong dili ka uban nato, amo bang badlungon? Ingon, ayaw badlunga kay ang dapig nato, ang kaaway nato, dili dapig nato, ang dapig nato, kauban nato. Dili nagpasihan ang imong mga punto diha. Ang General Conference nalay unity worldwide. Paminaw, dili lang ang General Conference aduna lay unities pagminsay worldwide systematic nga pamaagi nga pagbuhat kanang nanggawas karon di ta kahukuman na nila kay mga nagwali man po na sa Biblia ako personal dili ko magkondina ana nila kay ngano nagtuo man sa Biblia pero karong moingon ka 70 Jacob kanang Jacob layo kay na pagtulunan kay dili na mo tuo si Kristo namatay adlong Biyernes mo na nga ayaw ikumpara kami sa ubang mga tinuhang 70 kay ang 70 Baptist ang uban pod daghan mga ogbaboy ang Iglesia sa Dios Espiritu pod sa padoing batay mga ogbaboy mo na nga lahi mi nga sa Adventista kay worldwide mi siya nga nahimo pod ming Catholic in term. Sige. Atong balikan to si San Pedro ganina imong gigamit. Buwan tagaan si San Pedro. Kadot kay maro kay ka imo bang nabasa dili ang Katolika? Iglesia Apostolika wala lain Katoliko na nga magkamuna. Grabe so ka. Nga, asa man ang kumuha si Stephen mo lang. Yung kagawin nga ni. Paminaw, sa may meaning apostolika? Sa English mo, sa meaning? Binaw. Mao gani, pag ingon dag Iglesia Apostolika, mao na simbahan ng Katoliko nga gitawag Apostolika usab kay ngano man natukod na simbahan na panahon pas mga apostoles. Dili ang saksi mga apostoles. Dili sama sa imong simbahan nga natukod niling worldwide dito sa Amerika, hagbay ra nga matay mga apostoles. Meaning akong ipangita, pasabta ko sa meaning sa apostolika. Ayaw pa sige yaw-yaw. Ang apostolika, Iglesia Apostolika gani, usana siya kagitawag nato og mga timaan sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Maura na sila aning Katolika, one Holy Catholic Apostolic. Pag moingon tag Iglesia Katolika, okay gapon. Pag moingon tag Iglesia Apostolika, okay gapon na. Paminaw, kamo bitaw mga maro kay mo. Labog tubagon tabog likoy-likoy nga dili sentro sa meaning. Moingon di mo likoy pero karon ako nangutana unsay meaning. Mulikoy ka unsay meaning wa ko nangutana ani mo explanation nga layo kay di pa na. Ang Iglesia Apostolika, ang meaning ana. Dara, dili ko magbuot-buot ana ha. Inaingon ka, asa source nimo? Subhana ka ba? May pangutanon ta kanako, ang Biblia mismo sa Protestante nga dili Katoliko, the Global Study Bible, ang basahon. Nganong gitawag og apostolic ang simbahan? The Church Apostolic. Mateo 16:18, Buhat 1:3. Unsa ni? It is founded on the authoritative teaching of the apostolic and its people. Paminaw sa bagay katubag pa to. No, sa mga meaning akong ipangita. Meaning man ka, dala meaning ho. Ako lang taong meaning ha. Kay imong ilikay ha. Paminaw, Brad, ikaw magtubag ka Brad, sige mao naminaw biya ko. Dili kay ganong. Pugo. Sige. Paminaw ta ka pero layo ha. The apostolic mission being sent to the world with the gospel. Muna meaning ana. So kanang simbahan nga natawag apostolic church, walay lain. Ang simbahang Katoliko Romano, dili ang General Conference nga gasugod sa Amerika. Okay. Kanang apostolic church, unsay ilang tigom sa simba nila, apostolic church. Unsay tigom unsang adlaw? Ilang adlaw ipapulay? Unsay adlaw ipapulay? Domingo. Base sa Biblia, Domingo. Ang ilang adlaw ipapulay, unsang adlaw ipapulay nila? Domingo. Okay, naba kay mabasa diha ang adlaw ipapulay na. Basahan na ko tigom nila ha. Yeah. Tigom ipapulay ato isyu ni. Pwede ta ba mo gani? Matis Matulis. Nasa. Nasa. Ayos sa bagay ginubasa pa ko. Pero basahan na ko ha. Ang San Juan Kapitulo 20 versikulo 19. Sa palayag, sugod na. Paminaw sa tigo magka imong giingon sa adlawang tigom. Imong deklarasyon na unsang adlaw tigom diya. Paminaw sa
Ayan sa sapaw kay magtubag pa ko. paminaw, ang isyu din nako, unsang adlaw ilang tigom isip adlaw ipapahulay nila, ang gihimo nila. Paminawa ko. Base sa masabot sa Biblia, paminawa ko. 19 sa pagkagabi na ni adtong Domingo ha. O, gabi is Domingo ha. Nagtigom ang mga tinunaan, sulod sa lawak. Nagtigom ha. Ikaduhang tigom. Nga pa, 26. Umaan mula ba ang usa ka semana? Nagtigom na usab ang mga tinunaan sulod sa lawak. Oh, Domingo Japon. Ang pangutana. Unsa man ning Domingo nga ilang gitigom? Naa sa Greek Interlineal Tagalog, Mateo 28, pagkatapos ng mga sabat at sa isa pang mga sabat. Sabat Japon na Domingo. Yan ang niingon si San Pablo Buhat, Kapitulo 20. Paminaw sa kay magtubag pa ko. Di ko paminahon. Mabog ikaw magtubag. Sige mahon, minaw na lang ko nimo. Di ko sugot. Di na maoy mo tubag ha? Naapa sa Buhat, Kapitulo 20, versikulo 7, niingon pa si San Pablo, we met on Sunday to worship and celebrate Master Supper. Klaro kayo. Unang doon. Paminaw. Kanay mong gibasa, layo kay nas tinuod, kay ngano di na sugo niya. Nabasa kong gina, layos tinuod. Paminaw, ang grammar po di mong gibasa, imo ra gipahom-hom, lantawan ta ka sa grammar na ha? Lantawa. Ikaw mura ikaw rin nagtuon. Oh? Sige, basa sa imo. Ikaw mo basa. Oh, paminaw. Ikaw ha? Imo pa jud ang atikon. Nabay sugo diyang adlong ipapulay na. Asa man Manong namahulay man ang apostolis kanong gatigo managwa na sugo mindset ba, common sense ba? Hey! Paminaw, og magtigom ding adlong Lunes adlong ipapahulay na pod. Tupag. Di, Brad, ang isyu nimo, unsa bang adlaw ang tigom sa mga apostolis? Paminaw, ang isyu nako dire unsang adlaw ang igpapahulay ilang isunod nga isip tigom nila karon mulusot-lusot na ako gibasa. Paminaw ako sang explain ako. Paminaw ako pangutana og magtigom dai og adlaw Lunes adlaw igpapahulay na pod. Magtigom. Asa man ka nagakita mga apostolos gatigom adlaw Lunes? Patapa raman ka. Ang gibasa na ko gatigom sila sa adlaw nga Domingo. Kung nalabay ang usa ka semana, nagtigom na sad. Unya kanang Domingo nga ilang gitiguman, sumala diyan na si San Mateo 28. Sabat Japon sa Griego miyan sa baton Japon. Unsa may purpose paminaw sa aron mo tubag ko. Unsa may purpose nga gatigom sila dito? Naghingot anay? Nagbulag bukla? Ay, gachismis dito? Kasi mara! Mindset, common sense balita. Paminaw, og magsimba ba ka sa adlaw gitawag og Lunes, adlaw ipapahulay na pod? Wa man ko nakabasa og naay mga apostoles sa simba sa adlaw Lunes. Nabot magag Lunes nga naantay Domingo. Gisapulan lang ka sayon kayo. Surrender na gas Domingo kay modaga na kag Lunes. Gisapulan lang ta kag sayon kayo kay para makasabot ka. Kana di pa nagkatigom og dili gisugo nga adlaw ipapahulay. Karon akong gipangita naa ba kay mabasa nga o kung magtigom ba og adlaw Sabado gitawag og kuan na po na siya. Tigom adlaw Sabado. Magtigom og adlaw Lunes adlaw ipapahulay na po na siya. Mo na akong gipangutana nimo. Diara, kung magbase ta sa gitawag nato og day of kining adlaw sa pagpamuhat ba, day of creation, posible. Pero kung magbase ta og kalendaryo, Sabado gyud ang ikapituan akong kalendaryo ang basihan kay diha man tagsugod na. Ay sabi tubag pa ko ba? Ay sa sapaw. Naminaw bitaw ko sa tubag ganina sa pangutana. Nangita ra jud kag lusot diri ba para ako'y na po yung pangutanon. Kay kada mga tanong ko, masige magagbutata pirme. Pasikat na kawa kakalusot na paminaw. Ayaw lang yung sagsapaw. Ay sagsapaw nagatumpag pa ko. Ano sa gatubag pa ko ayaw sa manong sa gatubag. Sige, pa na. Sa batal pag naman sa gatubag, batal ka. Sige. Kung magbase ta sa adlaw nga ikapito, kung ari tag kalendaryo, normal ang Sabado gina kay magsugod gihap Lunes o Domingo. Pero ang gibasihan des Biblia di man wait. Kundi 6 days of work, trabaho. Wala, kung magsugod kig trabaho Lunes, normal ang ikapito ni mo na Domingo.
Kung magsugod kag trabaho ana sa gitawag na to og kining Martes, normal ang ikapito ni ana. Pwede. Aha man natin mo. Mo naman ko nimo nga kung magtigom sila og adlaw Lunes, simba, adlaw igpapahulay na ba? Posible kung arita magbase sa gitawag na to og day of creation, Okay. adlaw sa pagpamuhat. Asa man ka nagbase ng gitawag og adlaw sa pagtrabaho? Adlaw sa pagtrabaho sa mga Hudiyo, adlaw sa pagtrabaho sa mga Romano. Kapag ano? Adlaw sa pagtrabaho sa Ginoo dili sa mga Hudyo. Kani na Ginoo sa hunom ka adlaw, pagman ko Ginoo ang kalibutan. Busa ni pahulay ang Ginoo. 6 days of work, dili unom ka adlaw sa semana. Kung dili work. Sa Karon, Ginoo ta magbase. Muna si Kristo gipangutana sa mga Hudyo ang tubag ni Kristo. San Juan 5:17 ang akong amahan nagbuhat hantod karon ug ako sa magbuhat. Ang gihantudan sa pagpamuhat sa Dios Amahan mo nga adlaw Sabado, normal lagi kapito ana Domingo. Ako na ba mga tana? Ayaw ko ayaw pangutana. sibat ka no? Sibat ka. Nangita rin yung kaglusot na Ayaw, apoy ayaw. ng gutang pangutana ba? Ayaw, kay ano? Karon, Program mo ni apoy mangutana. Kumana ka sila clarification. Pamino pa clarification isa-isa kag daghan kay isa-isa karon. Mangutana ko nimo kay adlaw magkana sa Ginoo. Unsa mga adlaw ang itudlo dili na bisag Sabat ito kamo, may paborito mo. Ay layas kay nganong ito is man nimo. Karon kining unsa bang adlaw ang unang adlaw nga gitudlo sa Ginoo sa mga Hudiyo kay unang Hudiyo man ang sultihan na. Unsang adlaw ang ilang titrabaho ng adlaw? Ang kung sa mga Hudyo wala tudloe ang mga Hudyo sa Ginoo nga ang unang adlaw Domingo. Way mabasa na. Maniingon ang Ginoong Dios, ang una ninyong adlaw ha Domingo. Way mabasa. Og na Gama ang kalendaryo nga Jewish calendar 46 BC ni Julius Caesar. Unya kanang kalendaryo nga gitawag na Jewish calendar. So ang latid sa mga Hudyo, giuna nilang adlaw sa semana ang Domingo sa ilahang latid na ilahan na latid ha, dili latid sa Ginoo kay nga naman ang gibasihan sa mga Hudyo semana dili pagtrabaho. Mauna kay gipili nila ang Domingo, at gipili nila ang Sabado, adlaw nga diin sila na mahulay. Kaya nga naman, maunang adlaw diin sila gitubos sa mga estrangyeta o sa mga kamot sa mga Eptahanon. Gimo nila og kuan ba, gimo nila og tawag aning independence. Mabuto ni giingon sa inyong Alpha and Omega nga ang Sabat is both memorial of the creation and redemption. Amo na diha. Na karon, di na lang ka magisgutan ng Sabat sa kay nakapokus man gud ka sa pamilya sa ba. Nakapokus man gud ta atong pare o sa San Pedro. Kumuambak tag Sabado kay bawo kumaoro na imong paborito. Ayaw. Di na ta. Doon ka ato San Pedro nga imong gingin. Sumunod ka ng Sabat, Brad. Sumunod ka ng Sabat. Ayaw layas. Sumunod na ka ng Sabat. Ano ka mo layas? Ikaw rin nilayas. Kaya nga naman, mahadlok ang pangutanan. Ngita na lang taglusot na ko. Na para ako inulubal sa pangutanan. Ano, mag-rebattal mag-ukak-taka mo ng sundon taka. Nera. Hindi. Pataka dito na tinuod ng ako. Basag ikong Biblia. Karon, kanang ipamatuon mo karon nga adlaw na sa mga Hudiyo, gipili nila. Kinsa man nagsugo ana nga pilion nila? Ilang kaugalingong nasod o ang Dios mismo nagsugo nila? Tumaga daw. Man. Ang sa baka. Ilang kaugalingong nasod na mabitan ng butang na di anak nila, giapil na sa ilahang balaod sa civil law. Mauna nga kumuadto ka Jerusalem, di ka motuman na lang Sabado dito, patay bata ka. Mabitan na niingon ang Biblia nga even ang mga langyaw moapil sa inyo kung moadto dito sa Jerusalem. That's why kung unsay balaod nila dito, tuo ka. Ikaw Pinoy ka. Nasabat-sabat kag Sabado, nawa ka na sa Jerusalem, binuang na. Kumbati pa ko kay na ko research sige contact na ko mga instructor ni. Paminaw. Ayaw ko mga tanan nimo. Ayaw ko mga tanan nimo. Paminaw. Imo man jud ipalutaw. Nga sabat na sa mga Hudiyo nga ilang gipili. Kinsay nagpili ana? Ang Dios ba mao'y nagsugo nilang mao na ilang pilion o sila jud mismo mao'y nagpili niya na? Ang pagpili unsang adlaw tang mapahulay, ikapito ba, ikaunom, ikalima, ados. Pero ang pagpili unsang adlaw,
himo ang ikapitulo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, yana sa mga Israelita ni Nehemias 9:14. Ako yung mga tanan mo. Yeah, Isa, abot isa, San isa, Pedro. isa, isa, Isa. Ano sa mga? Full clarification, atong i-justify na imong ipamatuod karon. Karon ingon man ka nga ang Dios mo'y nagpili, unya sa mga Hudiyo sila'y nagpili. Asa man siya tinuod na? Ang Dios mo'y nagpili aron sundon sa mga Hudiyo o ang mga Hudiyo na mismo mo'y nagpili aron gitawag ko. Paminaw sa akong tubag para dili ka magkalit-silit sa anong imong programa. Common sense ba? Common sense. Ano ha? Ang pagpili ang bunsang adlaw, hindi mo pahulay ta, ikapito, magikalima, ikaunam, ikaupat, iyahan na sa Diyos Amahan. Pero ang pagpili ang bunsang adlaw, hinoong ikapito, Lunes ba, Martes, iyahan na sa mga Israelita, sila magpili ang bunsang adlaw lang hinoong ikapito. Kung mapili ang mga Israelita Lunes silang ikapito, ilahan na. Kung mapili silang Sabado, ilahan sila. Kung mapili Martes, Miyerkules, ilahan na. Nehemias 9:14. Sus, ako na po yung nangutan na. Dera. Bukod ng tagato yung mga San Pedro. Bukod ng tagato yung mga San Pedro. Ano dili tama na po? Ikaw na lahat mo na nangita taglusot na ako yung mga papangutana kay para bili ka mabukod at pangutana. Paminaw. Kinsay nagsugo nga hinumduman ang adlawng ikapito nga mao ang Sabado? Kinsay nagsugo, ang Hudiyo o ang Dios? Tumaga. Ang Hudyo, ang gisugo lang sa Dios, mupahulay ta hinumduman ang ikapitong adlaw. Wa mo ingon ang Dios nga ikapitong adlaw muna ang Sabado. Pahinumduman. Ang Dios nagpahinumdum nga mupahulay ta sa ikapito, check. Pero ang mga Hudyo ila Sabado, muna ilahang istrikto sila Sabado, anak. Watay labot, kita mga Hudyo. Okay. Asa mo? Asa mo? Tama lang sa. Naunsa man. Pangutana lang, tulo ka pangutana lang. Dera. Asa nimo mabasa nga mga Hudiyo may nagsugo anang adlaw nga Domingo, ang Sabado ang ilang pilion. Asa nimo mabasa? Giangko naman nimo ang Dios may nagsugo. Ano asa nimo mabasa? Linaw ka sa kuntuba ganina. Nehemias 9:14 pas paminaw. Naunsa na maninuoning. Ang Sila pagpili nagsugo? unsang adlaw himong ikapito. Ang Dios. Kung mopahulay tag ikaupat ba, ikapito, ikaunom, Dios ang magbuot na. Pero ang pagpili og unsang adlaw himong ikapito nato, Lunes ba imong himong ikapito dia, Martes ba, Miyerkules, iyahanas mga Israelita. Asa mas sa Nehemias 9:14, correct na if I'm wrong. Atong klarohon ang imong ibasa. Ayaw ko gatika nera o. Og na nagpahibalo kanila sa imong balang adlaw nga igpapahulay og nagsugo kanila og mga sugo o kabalauran og usa ka suguan pinaagi kang Moses nga imong alagad. Bot Ta. Tanawara. namakaka ngano ang Sino Dios ka? mo ay Tanawara. nagsugo. Ang Dios mo ay nagsugo. Dili ang mga Hudiyo. Si Moises nagbuot. Unsa Wala. Salita ka mo. Kung unsay ilahan himong ikapito. Dara. Kanisan sa original na translation sa Biblia, wala mag-mention ang Dios na Sabado na. Wa Okay. Ito kang Diyos, bisan pa sa original na translation sa Biblia, kabisan si Bacalares ha, niangko na si Bacalares, kabisan sa Grego, Hebrew, ay mabasa. Paminaw. Lagi. Nakasabot ka nga ang Dios nakigsulti o niya ang nga nagpahibalo kanila og pinaagi kang Moses, iyang gipahibalo ang iyang mga kasuguan. Nakasabot ka nang pinaagi kang Moses, iyang gipahibalo ang kasuguan sa Dios. Nakabalo ko ana nga ang kasuguan, gipaabot niya ni Moises, si Moises Amen. pagagitagaan tos bukid sa Sinai. Pero, Sunod wala pa magsugo ang Dios nga sa ikapitong adlaw na Sabado jud. Wala. Ang trabaho sa mga Israelita, ilahang pagbuot na. Sabi kang gibasa ni mo diya ganina. Asa man ang common sense ba? Common sense gamita sa do. Asa nimo mabasa ang ilang pagbuhat? Basa ka Gida. ilang pagbuhat? Basa ilang pagbuhat? Be, ako na po yung mangutana ni mo. Programa ni mo niya. Dapat ako yung mangutana. Di kayo ako na yung pangutana ni mo. Nagpataka mo ko kagyaw-yaw mo na nga Ayaw na. Kay, nabasa naman ako. Asa nabasa? Di ako yung mangutana ni mo. About ni San Pedro. Paminaw, asa mabasa? Anahan mo ka pangutanong? Paminaw, klaro lang na to kay ngano, nagpatakar kag sulti mo. Ang imong giilad imong tigpaminaw, asa mabasa nga ilang pagbuot ni. Basahi ko. Tara, basa sa imong Biblia.
Basa, ilang pagbuti, basa. Gamitin mong common sense. Common sense ba? Basa. Basahan niya para ay, wag ko mabasa, may magagawas, gapo, giputol. Okay, Wala kang mabasa. Ako'y basa. Oh, basa. Nyara. Ikaw mikunsad sa ibabaw sa bukid sa Sinai og nakigsulti kanila gikan sa langit og mihatag kanila sa mataro nga mga tulumanon. Kinsay mikunsad sa gitawag og Ano, o sa Sinai? Paminaw. May 14 na. Asa man mo gibasa? Paminaw. Kinsay ning gitawag og ning, no? Kinsay mikunsad ibabaw sa Sinai og ning hatag sa kasuguan tulumanon niya ngadto sa mga katawan sa Israel. Kinsa? Para unsa man ang gibasa nimong translation King James na bugna. Ay, libat 13-14. 13-14. Ay, unsa 13-14? 19-14 dili 13-14 tan-awa ra. Dili na minaw. 9-13-14 kay imo magginakod sa 14 at 13 para makasabot ka. Adi basahon na unsa man na translation Sige, King James. Unsa? Wa mo ko isuba. Dili no, kanay imong gibasa ba King James bala? Ganahan ka nang imong ganahan, basa ha? Bisan na ko na imong gibasa ang Biblia. Ila imong ganahan katong imong gingon nga ila ra Asa sa imong ganahan? katong Sundan ko na imong gibasa ang Biblia para wala bias. katong imong gingon nga ila ra to mabasa ba? Paminaw. So, di ba? Pagpilig Sundan ko na imong gibasa asa man bugna. Tanaw ko ni bugna. na pagpilig Biblia diha nga mosito ang imong gingon nga ila ra to. Dili ba kanang imong gibasa karon ako na sundan. Usa ba na bugna ba na? Isa gunsa basta kay magpili ka basta kay sakto sa imong giingon kay para di ka na makakanirong tungra. Brad ayo naghilak brad. Ipit ka de. Ay gihila ka? Di Hikot. ka kabuhian Ano ani. ka? Sige, asa Ayaw. na ni? Asa na Okay. translation na? Abi sa gunsa lagi. Wa ko suko. Wala ko magutana ka kanang imo ba? Kanang imong gigamit karon ako na sundan kay para dili bias. Dili bias bisag unsang Biblia. Wa jud nakasupak dili. Unsa naman ni? Basta- Brad, unsa naman to? Basa bisag sa Biblia. Basa. Na karon nagbabasa ko sa unsang Biblia, buingon pala kag bias Dili wala. basa. Bogus pala. Aning puntuha dili na bias kay wala idoktrina sa Domingo dre pero Domingo na bias na pero dili pa ina wala pa mo kayo dre wala pa mo kayo magbias dili paminaw wala pa mo kayo mo bias ani nga Biblia niining puntuha mao na nga bisag unsang Biblia kaya na to na Ay. basta Ayaw lagi ilak brad, ayaw lagi ilak. ayaw Hindi mo na to. ko sa yaga-yaga ang imong pagpamata Narbe 14 ha. Atras ta si 13. Bugma Ah, niya sige. kung gigamit ha. very good Diara. very good basta Ikaw usab bikon sa dibabaw sa bukid sa Sinai ang Dios niya og nakigsulti kanila gikan sa langit ug mihatag kanila sa kamatarong nga mga tulumanon og maitungod sa mga balaod nga maayong kabalauran og mga sugo. Ang Dios sa gatag sugo ha. Unsa tong sugo ha? Mupahulay tas ikapito. 14. Wala gingon dito nga Sabado kanang ang original yung gilitok sa Dios kay ang ngalan nga Sabado ni gawas na sa terminong Roman nga mga Diyos. 13, 14 og ipahibalo usab kanila sa imong balang adlaw na igpapahulay ang magsugo kanila ug ang sugo sa kabalauran ug usa ka kasuguan pinaagi ni Moises ug sa imong wala alagad ipahibalo. So ang ipahibalo nilang Moises na Sabado man. So ilahan ang bersyon. Dili bersyon sa Diyos Amahana. Common sense gamita. Sus Ginoo ko. Dara, humanaman ka. Ay. Humanaman kasi mo panirada karon. Bida. Karon. Imo bang mabasa nga kana diha Domingo or Sabado? Ingon day kung Domingo nagsabado. Ang ako aba, ang punto na to diri karon nga ang pagbuot sa Dios nga mopahulay tag ikapituyahan na. Ang pagbuot kung unsang adlaw mo ang ikapitulo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, sa mga salita mo na akong ibasang 14. Sus, common sense, kumita. Ano mo mabasa nga ilan ang pagbuot? Asa Bida. mabasa lagi? Nadiho. Kami na Gingon nga, ibalahod na nimo dito sa imong katawan. Pinaagi ni Moises. Darway, ang giingon ni Moises diana, nga mapahulay ikapito, ang gihimo nilang Moises, ang Sabado. Okay, Sa ba ang Diyos na Sabado dyan ang ikapito? Wala. Paminaw. Ang gihimo nilang Sabado. Ang ikapito Sabado, ilahat ang bersyon. Paminaw. Sa wala pa mga Diba? Hudyo, paminaw, sa wala pa mga Hudyo, sa wala pa si Moses,
wala ba gamita ang terminong ikapitong adlaw sa semana nga Sabado pod? Sus, amay mong mabasa sa Biblia, naningon ng Diyos, ay kapitong adlaw sa semana, Sabado. Wala ba gamita? Wala ba gamita ang ikapitong adlaw sa gitawag og wala ba gamita? Dili ba nimo masabot o mabasa nga ang ikapitong adlaw sa Sabado sa wa pa mo Israelita kay Israelita ra man kahangi nagpili ana. Ay, gali kay mabasa si Abraham ga Sabat. Ay, kay mabasa si Eva ga Sabat. Taka ba? Akong pangutan nimo. Sa wala pa mga Israel. Ay lagi ko kapila-pili ana imo. Brad, kapila naman ka ng utana, katulo, kalima. Paminaw ka nagkikini kay maguka paminaw nera. Sa wala pa mga Israelita kay sila makay nagpili ana. Wala ba kay mabasa nga ang ikapitong adlaw Sabado gihapon? Brad, Sa wala pa Israelita. inani Brad, programa nimo ni. Ako dapat mangutana. Nangita na yung kaglusot diri karon, hindi ka na po mapapangutana kay iti pagapirme. Tiyapaw na katubaga ko. Tubaga. Wala ako masyado. Ang sama katong giskutan sumod na kay na, di na ko mo isu ana. Lasto. Tubaga. Lasto ka sige kag lasto. Kanina sobrang tulo na lasto. Wala giklaro na to usa ra to kapukutan na. Paminaw. Usa. Ang ako karon. Wala ako sa kapila na balik-balik usa. Tubaga na lang. Kay nagpamatuod man jud ka nga sa panahon na sa mga Israelites sila nagpili. Sa wala pa ang Israelites, wala ba na tawag gihapon ang ikapito og Sabado? Sa wala pa ang Israelite, gitawag na o wala pa? Wala na tawga. Kaya ang Amen. termo sa Sabado, nigawas na panahon sa mga Roman. Tiganggan. Salamat sa imong Ako pangutanan nimo. Ako pangutanan nimo. Last dara, salamat sa imong pag-declare. Last to ko to. Ano, amigo mo ta. Karon kay nagpamatuod ang inyong libro nga ang Genesis wala pang Israel. Sabado ang ikapito diha. Karon tiyamo ka. Unsa man na? Basa. Pasyumahal? Wala na. Basahan sa pasyumahal? Bukdon sa kalapa ng pasyumahal yun. Pasyumahal? Kini, bulabog juga ron. Kay grabe ka ka. Bulabog ka na ron. Bulabog ka na ron. Pasyumahal? Hila ka ni. Hila ka na ron. Sige. Last man to Pasyumahal? nga pagkutana. Sige. Na may last. Kini, ako magipakita nimo. Kinsa may ning uyon karon sa among Sabado. Ang inyong mga theology, ang inyong mga kapalian o ikaw nga wa ka kahumagpari. Kinsa man? No. Basta sa daan. Pipur ka, mautana ana. Kaya itong surbihon, kanang imong giing nga pasyumahal. Sige, okay, basa. Basahon. Sa Genesis na libro, nalalaman ay ganito, nang lalagay itong mundo, nitong Diyos na totoo, karawan ng Domingo. Oh. Tanawa na. Karawan ng Domingo niya. Primero man adlaw. Primero adlaw man paminaw. Karawan ng Domingo. Sus, kinuko. Dahil, common sense. Ipapasa ko nimo kay karon karawan ng Domingo unang adlaw karon. Sunod paminaw. Ingon siya. 6 na araw bago niyari itong mundo. Then nagtahan sa ikapito. Itong Diyos na totoo. Then adlaw na Biyernes ika-6. Then ito ay pasunod sa atin ng Diyos na mahawain at kaya ipinagbilin na talimahin at sundin ang Sabado ipangilin. Tubag. Ikapito Sabado kisa tuwa na tuwa nilon. Akong tubag wala. Gamit ka og pasyong mahal, pero ang title sa imong gitawag Facebook page, Common Sense TV based on fact ministry. Wala man kay common sense. Ayaw na sa ba? Sapaw magkadali. Ano sa pamilya sa ba? Ona. Ano kadali sa ba? Ona. Paminawa sa ko na nagtubag pa ko. Ano nagkomentaryo magkagbastos karon ako takang giklaruhan. Hindi man na bastos kay mo man ang Facebook page. Nonsa na. Bastos sa Facebook page sa rin. Diba? Common sense. Igamit ka rin ako kung common sense nga nagpamatod ang inyong mga theology kaparian nga
ang Sabado di ara. dire. Akong tubagon. Ayaw pag sige patakak. Ano man Anak mo ka. Di ara. Tubagon na. Sir. Oh, hilak na. Ang giingon sa among libro di, Sige, Meron Luzon. itong gibasa, no? Karawan ng Domingo. Saksi mo ha. Yung na nagbasa kay hadlok sa. Dara, ikalas, last na statement. Ito'y ipasunod sa atin ng Diyos na maawain. At kanyang ipinagbilin na talimahin at sundin ang Sabado ipangilin. Kaning taon nga Sabado dire, ang maong libro, dynamic form of translation. Dili formal form of translation. Ang Sabado nga giingon diha, naka-refer na siya sa noon Sabat, buti pasabot, Sabat day, dili Saturn day. Ang simbahan Katoliko doon na ba Sabat? Yes! Mo bitaw ning gibasa nimo sa atras, kaarawan ng Domingo. Sige. Sa imong mabasa. Paminaw. Sa imong mabasa. Kung mga tanan mo. Yung kaglastura. Paminaw, sa imong mabasa. Ang adlaw ikaunom diri, Bernes, unsa ikapito? Ikaw nang Bernes sa ikapito. Ang ikaunom adlaw diri, Bernes, unya sa Linggo gilalang niya pagsugod. Karon unsa ikapito? Asa may ikaw nang Bernes da? Man. Saan daw? Nara. Ingon siya, sugda na to sa Huwebes para napay Miyerkules, naro. Ato na lang sa humanon, Ako na niyang nilalang langit sa katastasan doon sa kailaman nitong lupa at nilagyan ng imperyong parusa. Doon ang balaang malupit, parusahan, masakit, nang masakit, di masakit. Brad. Isa man na imong gibasa. Naman ta nakabasa ning imong page gibasa kaning Sabado ipangilin. Amo ta magana live. I-continue lang natong adlaw-adlaw kay para makasabot ka. Nera. Gidangat. Nang Lunes implemento siyang ginawa totoo ng Dios na maksaklulo pinagbukod naman dito ang tubig sa buong mundo. Repeles Biblia, sakto doon. May ginawa siyang dagat na sakdal, pait at aklat. May matabang at masarap biyayang di hamak nitong Diyos na mataas. Nang Martes, inamutihan itong mundong kabilungan, kahoy at madlang halaman at hayop na bagay-bagay, kalugod-lugod kung tingnan. Miyerkules, sakto, Repeles Biblia. Miyerkules ay ginawa rin nitong poong maawain araw, buwan at bituin, madlang gitawag og talang maningning na kaaliw. Ikaw pat manik adlaw. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Kadalang. Unsay unang adlaw sa pagpamuhat? Domingo. Bro, unsay unang adlaw sa pagpamuhat base sa imong gibasa? Domingo. Basasa. Umanas ako, nera. Lunes kung una nimong gibasa, di ba? Basasa. Paminaw, Miyerkules. Nera, Miyerkules. Lunes to. Nera, paminaw. Doon sa Huwebes na araw, ginawa rin niya naman mga hayop isdang tunay. Ibon, sa hangin ang tunay isda. Sa tubig ang mga buhay. Nera. Dirin sa ikaunom, gitawag ko Bernes. Nang ganap na walang kulang dito sa sinukuban, ginawa rin di naliban doon sa Bernes na araw ang ama nating si Adan. Bernes, saktunis Biblia. Padayon. Adlong Bernes. Karon, sa adlong Bernes, na human sa Dios pagbuhat ang gitawag og antaw, ikaunom. Nakalipirnis Biblia. Karon ang pangutana. Unsay ikapito? Padayon nagbasa na. Unsay ikapito? Pangutana, unsay ikapito? Padayon sa nagbasa ba? Ayaw putla. Kami daw sumalas Biblia, unsay ikapito? Padayon sa nagbasa. Bernes wala no. Padayon basa na. Anto mabot Domingo. Ang ikapito. 6 na araw bago niya niyari itong mundo, 10 nang gawin ang tao, nagtahan sa ikapito. Dilaktaw mo na nimo. Kaya akong gibasa inyong libro. Binawa ka. Kami na, akong gibasa inyong Biblia, ang inyong libro. Brad.
Ayaw, paminaw, Ang paminaw. gilaktaw, ayaw problema. Ayaw kong lipatas Ayaw pangati, kayo pangati. Gilaktaw man ani mo. Ang di ba ningon ka nga Bernes na nahuman, di ba nagingon na imong basa. Pagkahuman, paminaw sa ba? Pagkahuman, ayaw sa natanawa na sa panay na kasi mo pagpangati ka ron trabaho Before ka mo ribatal, pahuman ako kay para dili bastos. Gipahuman bay puta ka Dili Brad, ikaw na bastos ani Brad. Pahuman na kami no. Tanawa, Pahuman ako basa. nangutana ko nimo sa gipadayon nagbasa. Di ba ningon ka ganina nga ang Bernes nahuman sa Dios ug buhat ang tao nga si Adan. Pahuman ako basa. Ay sa ba isa? Unya, pag sabihan niingon ko, Oy, pahuman ako basa para. Paminaw sa ba? Pahuman ako basa para. Aya ka mo ribatal. Nakasabot ka? Aya ka mo ribatal. Pahuman ako basa. Oh, kadyo ka. Ginoo ko. Pahuman ako basa. Aya ka mo ribatal. Kay para makatinaw yung kag makasabot. Giambak mo na nimo laing page. Pahuman ako basa. Kay para gitawag og makasabot ka. Iribatal na yon. Para na kay sense mo ba? Kanang respetong ginagbay, makasabot mo ka ginagbay. Nara. Sige. Sugot mo ang taga-daron. Tara. 6 na araw ikapito ha, Bernes unya nakalipil na sa Biblia jud ikaunom nga adlaw. Sakto jud ligon kay nang ebidensya nga ikaunom nga adlaw gibuhat si Adan ug iba. Unya ikaunom na araw ay bago niya itong mundo. Sampo niyang gawin ito. Nagtahan sa ikapito ang Dios na totoo, ikapito ha. Nakaliper jud ni siya sa ikapito, nagtahan, naguban ang Dios na Mao ba na sumpay sa inyong gibasa? Yes or no? Paminaw ka jud. Paminaw ka jud para makasabot ka. Ingon diri oh. Mana mo sumpay sa inyong gibasa? Kalayo ana. Kayang konteksto atong gipangita, nira. Ikapito, nagtahan ang Dios na totoo. Ikapito, unya nakaripir ni siya sa ikapitong adlaw sa semana sa Genesis 2:1 pa dong sa 3 nga kipato jud. Karon sa ikapito gipailan ni paminaw sa iya gilibatal nya raw. Ito ay pasunod sa atin ng Dios na maawain. Kaya ipanangilin na talimahin at sundin ang Sabado. Ipangilin. Gideclare niya ikaw na. Brad. Iribatal ni karon. Dili ko mohatag ang nagribatal kay kabato na imo kong pangutan-on kay nangita kag lusot dira nga ako return mo pangutan-on. Ayaw pagsapaw-sapaw iribatal ni karon. Sa kadali lang. Iribatal ni karon. Dili paminaw. Iribatal ni karon human ako para dili ka mahimong bastos. Kay tama gayon paribatal bisag pila ka oras karon. Gideclare sa Biblia nga ikaunom nga adlaw ang Dios gibuhat si Adan ug si Iba. Unya ikapito nagbala nagpanlangin siya dire. Unya giingon po sa inyong libro nga ikaunom nga araw, 6 na araw niyari itong mundo na human sa Dios ang pagbuhat. Dayon adlaw nga ikapito nagtahan ang Dios naguban ning pahulay. Sumala po ni sa Biblia saktog tumpak. Karon ingon ang inyong libro nga ipasunod sa atin ng Dios na maawain ay kaya ipanagbilin ang talimihan at sundin ang araw na Sabado. Unya ang gideclare diri ikapito ang adlaw nga imo masabtan konsepto ikapito ang adlaw nga gitawag og Sabado ug sumala po sa Biblia. Unya wa jud ko nakasupak higala igsuon sa termino. Giingon nimo ginina nga ingon ka ang Israel ay nabot-buot. So wala pang Israel, wala pa natawga. Pero karon ning laban ang inyong mga libro kaparian sa kamatuoran sa Biblia ikaw ra nagsukat. Ribatal. Di na lang ko mo ribatal ana kay kabaw ko nga nangita ra kag lusot para pangutan-on sad ko nimo. Ito mahadlo ka pangutan ako. Ay sa ang iyang gibasa gi-sequence niya. Gi-sequence niya pag abot sa Bernes akong gingnan asan sumpay giambak ni aning 6 na araw ay bago nangyari nitong mundo. Ila man naman sumpay lahi man nga page. Ayaw ko gawa ata. Konteksto. So di na konteksto mo. Ang sumpay ano ba? Sunod paragraph. Di mo na mao. Giambak ni mo sa laing pahina. Di mo gitagpi-tagpi dito. So di na ko mo ribat ana kay nasakpan kasi mo pagkaambak-ambak atik-atik. Ako'y mangutana nimo. Sige. Ari ko dinata na sabat kay sumod ka na halos kada adlaw sabat. Direta. Yawa ra Si San Pedro, akong tanaw na. Ay sa, nangutan ako. Si San Pedro, gipagaan ni Kristo og Yahweh sa gingarian sa langit. Dihang namatay si San Pedro, kinsa niya gipasa ang Yahweh sa gingarian sa langit? Kinsa gitagaan niya? Hilak.
Busy ko kay bugat kini mo mga research na. Sige. Dala. Tato pa iklaro lang to for justification o clarification. Dili na mo ni pamali nga kapito diri sa Sabado. Klaro lang na to. Para Akong klaro na. Ang giingon, gi-explain na ako da ganina na ang Sabado naka-river na sa Nom, Sabat. Sabat de, dili Saturn de. Unya ang sumpay sa imong gibasa, dili mao. Nas iklaing page sa imong gibasa, ay pangatik. So ay, San Pedro. Pagkamatay ni San Pedro, kinsang tawhana yang gibilinan aming Yahweh sa gingarian sa langit. Okay. Iklaro sa kung saan ang yabiha. Ang kamaturan ba? Yabi ba na sa motor o kung Ang bang autorisasyon ba? Autorisasyon. Yabi, bote pasabot, autorisasyon. Kaning autorisasyon, gihatag ni Kristo kang San Pedro. Diyang namatay si Pedro, kiniingon man si Kristo, lain na ang magbako sa imong katungdanan. Kang kinsan niya gihatag ang autorisasyon, kinsang tawhana yung gipasahan, ano? Tara, tubag. Atong iklaro ang imong punto nga kanang autorisasyon ba unsa na kamatuoran unsa na Autorisasyon ba about sa mga pulong sa Ginoo pagdili og pagtugot? Autorisasyon pagdili og pagtugot kang kinsa gihatag na diyang namatay si San Pedro gilansang ni Nero dito sa cross. Sa diyang namatay siya, kinsang tawhana yang gibilinan ana? tubag dili lang ka si Pedro kundi ang tanang mga apostoles o tanan nga nituo sa mga apostoles. No. Dili. Diyang nangamatay itong mga apostoles. Kinsa man gibilinan ana? Kay sa tanang si apostoles siya, si Pedro ragay gitagaan ni Kristo ana. Wala gitugyan sa lain nga apostoles, si Pedro lang. Ihatag ko kanimo ang Yahweh, autorisasyon sa gingarian sa langit. Ang imong idili dito every syuta, idili sa langit, itugot sa syuta, itugot sa langit. Buwang namatay si Pedro, kinsa gibilinan ni San Pedro ana? Oh, nyara. Kung ako mapamatud-an nga dili lang si Pedro ang gibilinan, apil ang mga apostoles uban. Lagi, tingan ba? Nangamatay naman itong mga apostoles, nangamatay naman to. Kinsa gibilinan ana? Kay usara may gitaganan na, dapat usara sa gibilinan. Kaya di man tanan ang mga apostoles gibilinan ana. Si San Pedro lang gitagaan ha. Diyang namatay si San Pedro, kang kinsang tao, ayang gipasa na nga katungdanan. Ato sang iklaro na ang imong gingong si San Pedro ra ayaw pagbakak-bakak kay wa jud ka kasabot sa imong gibasa dili lang kay si Pedro ang gibilinan ana. Di ba mo ko nangutan na naapa ba gibilinan ng dagang tao? Wala ko mangutan na naapa ba gibilinan nga dagang tao? Dagan ba gibilinan ani, dagan ba gitagaan ni Pedro? Wala. Kay wala yung statement ang atong Ginoong Hesukristo nga ikaw Pedro ibabaw aning bato sa San Mateo 16:19 ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa gingarian sa langit. Wala mo ingon ang atong Ginoong Hesukristo ipasa na sa laing mga apostoles kung mamatay ka, ipasa na dito sa kauban ng mga apostoles kung ikaw mo nagkamatay, o ipasa na adto ni San Tomas, San Bartolome, San Mateo, sa So nga akong pangutana lang, simpleng pangutana ay nagguan kay kang kinsang tawhana ang gibilinan anang katungdanan na humana matay si Pedro. Nyara. Ang imo laging gipamatud-an sa Sayop kay dili lang si Pedro ang gibilinan ni Kristo mga uban Wala man ko nangutanag pila ka buok gibilinan. Dili kay Daghan na usa duha tulo. Ang pangutana ko mao. Tubagas ako paminaw. Ang imong gi-justify karon o gipaligon, si Pedro ra ang gitagaan ni Ginoong Hesus ug wala nay lain. Unya kay wa magakasabot si imong gibasa nga apil man ang uwang kauban ni Apostol Pedro. Asa man dapat mabasa sa Biblia na si Kristo naghatag og autorisasyon sa tanang apostoles. Okay, basahon na to. Yabi ha, kanang yabi ha. Kaya itong autorisasyon nga, katong na mga autorisasyon nga, di ba, niingon man ng si Kristo sa mga apostoles, patagan ko kamog autorisasyon nga, mo ayaw mong masakiton, mo tambal mo, ana. Kaning autorisasyon sa pagdili o pagtugot, kinsay gitagaan ani human namatay si San Pedro.
Ayaw lagi pag-amba kay hisitol pa nato imong justification nga si Pedro ra gitagaan ni Ginoong Hesus. Gitubag ka nga dili lang si Pedro, apil ang mga apostoles uban ni Pedro. Unsa Pero ba? asa lagi mabasa? Lagi Nga ang basahon na. kaning pagdili o pagtugot, gihatag nis ubang apostoles. Basahon lagi na ko niabot ang kag O, sitas. Okay. Sitas. Nasa mo teksto basa comprehension lagi ano raw? Ako basahon na. Paminaw. Common sense, ha? Common sense. Paminaw. Oh. Og hatagan ko ikaw, og hatagan ko ikaw sa mga yawi sa gingharian sa langit. Og bisan unsay imong pagabukuson dinhi siyuta didto sa langit pagailhon kini nga bidugkos. Og bisay unsay imong pagaluogan didto sa langit gitawag og pagailhon kini nga gitawag og linuagan sa langit. Giingon dire, gi-mention dire, ingon siya. Og hatagan ko ikaw sa mga yawi sa gingharian sa langit. Ikaw. O bisag unsay imong pagabukuson dinhi sa yuta dinhi sa langit pagailhon kini nga binukos. O bisag unsay inyong pagaluwagan dinhi sa yuta kini pagaluwagan dito sa langit. Tubag. Kanang term ikaw. Kinsa man ang ikaw? Paminaw. Nyara. Giingon din dili sa gitawag og kamatuoran na ini nga yabi sa 18 gihisgutan din diri nga unsaon pagdumala ning yabiha. Ingon diri kung adunay igsuon makasala dad-a siya sa iglesia. Sa pagdala sa iglesia ug di siya maminaw sa iglesia warningi siya kaduha ka tulo ilha day siyang hintil kun di siya maminaw. Ang gihatagag authority ni ang iglesia dili kay si Pedro lang. Naunsa man ka? No, dili ba wala tay nabot anang authorization kung hatagan maghusay ana lay man na ang kanibang giingon diya ba nga mga yawing authorizations pagbili og pagtugot kinsa gipasa ni San Pedro sa dihang namatay siya kinsang tawhana yang gipasahan. Okay. Di-describe karon sa Biblia nga ang tanang tao gitagaan ini nga autorisasyon kay gituga man dai ning autorisasyon nga pulong sa Dios. So, 2 Timoteo 3:16. Paminaw, di man kakasabot, paminaw. Kini nga autorisasyon gihatag dayon sa Dios ngadto sa tao pagkamatay na sa mga apostoles ang tanan dayon giingnan dayon diri sa 2 Timoteo 3:16 gituga dayon sa tanan tao lantawa. Akong basahon ayog sapaw para magkasabot ang imong naminaw dayon ikaw pod magkasabot basin pa di ay matawag ka sa katapusang panahon, no? Og sukat sa imong pagkabata ikaw nagbuhat og balaan og sukat sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga magahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinagi sa pagtuo kang Kristo. Kasulatan ha dili ingon nga gitawag og kanang inyong authority. Sunod 16. Ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagtudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buhat. That's why nga kini nga authority kining pulong sa Dios kay mao man ni mabadlong masaway unya sa English ni given by God for doctrine purposes. Dayon ingon ni aron tao sa Dios mahingpit. Niya raw ang tanang tao gihatagan din kay tibuok kasulatan naman gimension dayon. Brad. Ang tanang tao ang mutukas Biblia. Kumutukas Biblia mahimo kang musunod ni ining doktrina sa Biblia. Mabag-o ka mundang kas kaog baboy, mundang kas paglapas sa loob kulay. Mundang kas kayo imong tubag. Imong tubag wa na mao. Nangutana ka autorisasyon. Kinsa Wala man gibilinan ko mangutana nimo kung kana bang balaan kasulatan gituga ba na. Sige tugahan ana. Wasad ko mangutana pila ka buktaon gitugahan. Ang pangutana ko mao kay si Pedro raman jud usa ang gitagaan ana ni Kristo anang katungdanana. Wala nagyatag ni Kristo sa laing apostoles. Wala niya gipatawag yung mga apostoles o giingnan. Ihatag ko kaninyo ang mga yawi sa gingarian sa langit. Wala ha? Buti pasabot si Pedro lay gitagaan. Ang pangutana ko, dihang namatay si Pedro, kinsang tawhana yang gibilinan ana? Tubag. Gibilin na lagi dayon sa tanang tao nga motuo sa ilang mensahe. Karon ang nahitabo mo sa Katoliko, paminaw. Ang nahitabo mo sa Katoliko nagbuhat sila laing yabi. Paminaw. Ang nahitabo sa Katoliko nagbuhat sila laing yabi
nga authorization nga naa sa doktrina Kristiyana wala sa Biblia kay kini Brad, mangyari Brad. ka sa Dios. Paminaw, ang kamatuoran naa sa Biblia. Kamatod nga labaw nga kamatuoran o itubilin sa pulong sa Ginoo ang Sa naman doktrina noon. Kristiyana. Paminaw. Kamatod kay debatihon na to bisag asang debate at tuon No, no, no. ta tuon ta personal Wala ba. pa dito debate. Ani Brad. Wala ko mga utana nimo kung pila kabot gibilinan tanang tao ba or lima ba duha usa. Ang Yo. pangutana na ko mauno. Sige. Kinsang tawhana ang gibilinan niya. Hingan Sige. ni ba sa man si kuan si President Marcos makaha karon. Kinsa man tawhana? Gitubag lagi tagatanan tao kumutuo ka sa ilang mga Wala ko mensahe. mga utana pila ka buok. Ang ako kinsang tawhana. Who is that person? Tanang tao ingon sa Ginoo supakon nimo ang Ginoo. Usa mo kung wala man kong mangutana ni mo og pila ka buok gibilinan. Tanan bang tao, dira ba upat lima unom? Common sense. Based on fact ministry. Ilagay ka Who is that person? Nagihatagan ni Pedro anang katungdanana. Who? Yara. Tanan tao. Ang Ho. katungdanan kining Biblia. Who? Oh. Yara, You know what English yan. is who? Paminaw. Yara, Mateo 18, dadon sa iglesia. Abot pa sa tanang tao nga motuo sa mensahe nila sa mga Dadon apostoles. sa pataka-taka na magandadon. Wala mo ko mangutana gidala ba na asa na gidala. Who is that person nga gibilinan ni San Pedro anang katungdanana? Dito ba? Nga sa pagdili o pagtugot. Sama si Bacalaris ba ka karon? Si Israel Villabir ba? Who is that person? Inom sa Dito ba? tubig kay Murag. Dito ba? Kalisod na. Ito bag lagi tanan tao. Ngano di ba kamutuo sa Biblia? Di mo kamutuo sa Ginoo. Bugok mong buka. Bro, dili man ka responsive sa ako ang pangutana. Wala mo ko mangutana og tanan ba'y gibilinan ani o dili. Ang pangutana ko mao. Who is that person? You know what is person means? Tao ba? Kinsang tawhana? Ang gibilinan ni San Pedro. Kaysa tawhana? Ang iglesia. Mga tao. Mga tao. Gingon sa Ginoo, supakon nimo ng Ginoo. Kinsa mang tawhana ba? Ho. Supakon na nimo Ginoo. O sa pa. Ay lagi supakan Ginoo kay sila. Wa man tanako, wa man gisupak na to ang Ginoo. Sino nimupak ang ginawa man? Tingon ang Kinsang Ginoo. tawhana ba? Pagkamatay ni San Pedro, kinsa unang iyang gibilinan ani? Kasa man, kasa niya gipasag, gihatag niya ni, giingnan niya nga, ay ikaw sunod ani, kay ikaw mudala aning maong katungdanan. Kasa man, nani, kinsa tawhana? Justification na po. Kinsa justification? Unsa na clarification. Nakasabot ba kag unsa na nga authority? Ang ilang Ako na may inoy mong gitangutana aning trabaho aron. Kaya tubagon ta ka. Kay para mahana ay jud akong tubag. Justification o clarification nakasabot ba ka kung unsa na nga authority? Authority ba sa doktrina Kristiyana o authority kini pulong sa Ginoo sa Biblia? Asa ani basahon ako ang the Amplified Bible. Maingon 16:19. And I will give you the case. Open and close parenthesis. Authority of the kingdom of heaven. And whatever you bind, forbid declared to be improper and unlawful on earth will have already been bound in heaven. And whatever you loose, permitted, declared lawful on earth, will be have already been lost in heaven. Ang itugot sa yuta, itugot sa langit. Ang idili sa yuta, idili sa langit. Ang pangutana ko, kaning otorisasyon na sa pagdili o pagtugot. Kaya kanang giingon nimong Kristiyana doktrina, mga balaod naman na sa simbahan, under sa pagtugot sa atong Santo Papa. Ang pangutana ko mao, kaning tao nga gibilinan ni San Pedro, dihang namatay si Pedro, who is that person? Dito bagta ka? Kay di man ka motubag og justification? Oh.
gitubag ta ka nga ang gibilinan ana tanang tao kay naa nang kasulatan tibok kasulatan unya karon No, Brad, paminaw tubag karon kung gusto jud kag unsa na nga authority na sa kasulatan o ang iglesia gibilinan ana karon kung magbalik ko pangutana nimo assume lang kay di man jud ka mo tubag sige. Sakyan ako. Assume lang kung maingon jud kag authority unsa nga authority unsa ilang gibasya doktrina kristyana ba o biblia ra pod karon No. Ang tanang, Brad, ayaw na taas ng apel anang. paminaw lagi kining assume lang nga di man jud ka motubag ang sample dili higala igsoon sa pag-authority sa iglesia kadto mga tawo nga makasala kinahanglan to warningan nimo makaduha makatulo og dili mo tuo kining ihulog sa iglesia mo na gibuhat sa SDA kamo kay wa man mo nagsunod ana ko nang palahubo palaido Ay, layo na kayo. Brad. wala mo ang authority wa mo na sunod ang authority ngano mo Sa. Tigda-claim na ra ba ka ganina, spiritual father ka, disgrasya ka ni. Ano, kinsa man yung tawhana, magkatugaan ba ka? Who is that person? ang giingon dire group of people na kay wa nang galingan lito Wala, Brad, kanang sa San Mateo 16, 19, only one person ang gitagaan ni Kristo ana si Pedro lang. Kay kung gitugyan pa na ni Kristo sa kanang sakop sa simbahan, gipatawagon niya yung 12 ka mga apostoles. Ba't si Pedro lang ang iyang gitagaan? Question. Sa dihang namatay si Pedro, kang kinsa niya gipasa ng otorisasyon na? Kinsang tawhana? Sa daghang tao ngayon mo giingon, kinsang tawhana? Tara, ang imong pangutana sama ra na siya sa pangutana unsay ngalan sa 72 ka mga tinawag wa man ginganlan ay lagi butangig pangalan ang Biblia ay lagi butangig dugang Biblia ba mao na nakadaot nimo sa imong utok kay di ka kalusot sa common sense TV kay ug wa ka lagi dugang sa Biblia Okay, go. Sa ato pa day, Brad, wala gihinganlan. Tama, mali. wala ginganlan sa Biblia kay ang tanan tawo na dayon gisugo diri Okay. Kay wala man gihinganlan. Buti pasabot, wala din nakabalo kung kinsa to niya gihatag. Tara, tubag. Sumala sa ingon sa Ginoo tanang tawo na dayon. Bot pasabot, tanang tawo apil ka. Brad. Kay wala man di ay gihinganlan, pasabot ba nga wa di nakahibalo kung asa niya gihatag. Ingon ane. Tanang tawo kaninto sa Biblia nakahibalo sila nga gitagaan sila authorities pagsunod sa Biblia kay mao man imo padlong tanang tawo. Unsa man? Pinusa. Wa mo ko mangutanag tanan ta. Common sense ba? Pag ingon ni mga wala gihinganlan, pasabot ani, wa gyud ni bawig kinsang tawhana. Yes or no? Gisultihan bitaw ta ka. Wa ni bawe. Gisultihan bitaw ta ka nga tanang tawo. Na ni bawan ba? Ang gihapon tanang tawo gali no sa pagka. Lagi kinsa man tawhana sa daghang tao, sa tanang tao, kinsang tawhana pangingalan ko og isa. Ha? Ay mo lagi pangutana sama ra na sa nahitabo sa 72 ka mga No. Dapat natay mahatag ang example. Ay di Kay mo Biblia. palitan karon. Ato maning makuha, ato maning maprove nangamatay itong mga tawhana kang kinsa to gibili na pod. Besa man, kinsa man yung tawhana sa daghang tao kinsa man nganlig isa. Nara. Makahingalan ka ba sa 72 nga mga disciple kay kung makapangalan ka tubagon Ayaw ko pangutana na, kay dili man wala man ta magisgot anang 72 kabuk ni Subo. Ang pangutana ko mao, kinsa sa mga tao aning giingon nimong daghan? tubag ako nakahingalan ba ka kay tubagon ta ka sumala sa atong mga pag-ila unya kaila ba ka? No. Nakaila ba? Ani ba? Pasamot ba ni kay wala giinganlan? Wa gyud nakahibaw. Yes or no? Kaibaw lagi tanan tao gali. Ugo ka jud mo eh. Re tanan tao nganli ko no isa bisag isa lang. Tanang believers. Ikaw man rin tanang believers na. Tingnan lagi ko gisa lang sa isa. Sa tanang believers tagay ko gisa. Sama lagi na imong pangutana atong si Pito. Naunsa naman yun noon. Nangita ra ko ngalan sa tao di mga katugan. Karakteristik regisbutan dia iglesia. Unya sama ra na sa gitawag og kuan kanang 72 nga wala nganli pero makangalan ka 72 bisag usa lang po ka buok urag magkadaog-daog ka sa debate ro na sa discussion. Naunsa naman noon yung tanan tao niya wag kay ngalan. Brad, wala ba jud kay nahatag nako atong imong Bible scholar sa Binter-Bintis nga daghan sige sa wa ka kay bao. Nakaron asa ra mo na mga tao japo ka kay bao. So man common sense mo wa jud na common sense. Hilak.
Ay, dungaging Biblia. Ayaw. Biblia, nagkilala Ayaw ka. kahilak ka doon. Brad, kinsa man yung tawhana? Matagil lang yung, tugani lang ko. Giingon ta ka ang karakteristik diha mga tao. Sama sa 72 ka mga tao diha sa gitawag disciple, wala nganli o makapangalan ka, aw imo na problema. Wa mo ko nangutana gali ko nimo ba? Na tanang tao mano. Sa tanang tao. Sa tanang tao. Maghingalan ko nog isa sa tanang tao. Tanang tao lagi lisod pag ngadlan ako Eugene Gapo, pagali si Eugene Gapo ato. Okay. Wala gali sakyan ako ng tanang tao nimo. Sakyan ako ng tanang tao nimo. Ang imong deklarasyon sa niagi natong conversation ana, nagipangutana ti ka kinsang tawhana ang gitagaan, ang imong gitugan sa kuha, kuman namatay si San Pedro, gipasa niya ni San Ignacio. Sakto ba itong nadunog na ko? Antobag, patinawan ta ka ha. Ang sumusunod sa mga gitawag o mga apostoles. No. Sakto ba itong nadunog na ko na gihatag niya ni San Ignacio? Paminaw. Lagi. Yes or no? Paminaw. Ano yung sunod? May magdidebate ta. Kawawal ka. Yala, paminaw. Yala. Ingon ta ka nga gitawag og i-consider na to usapod si Ignacio kay ngano sila man ang mga sumusunod na pod sa mga apostoles nga nagsunod sa Sabat, nagsunod sa adlaw ipapaulay. No. Ang akong pangutana ba? Tama ba tong nadungog nako nga gihatag ni Ignacio ang maong authorization ug wala na lain gitagaan ana matud nimo si Ignacio lang? Tama ba to? Nagingon ko nga wala na ilain. Pagkawaw ra ka. I-review imong live. Ayaw ko butang-butang ipulong. Tama ko nimo, kinsa may gitagaan ana, ang ingon nimo karon tanang tao. Paminaw ha, tanang tao. Karon sa previous slide na to, kinsa gitagaan niyong kag si Ignacio. Hamay tanang tao ni si Ignacio raman di ay. Nera. Ba asa man ning giingon nimong tanang tao nga si Ignacio raman day imong gitagaan day bida. Ayaw lagi pagbutang-butang nako. Pamatod isa nga ningingon ko nga si Ignacio ra wanay lain. Ayaw pagbutang-butang. Perting ulula jud mo gutok imo butang-butang. Normal nga mo ingog si Ignacio ra walay lain kay diara man niya gihatag. Di ba ikaw na ingon na si Ignacio may gitagaan ana. Pasabot ana, wala na laing gitagaan kay wala man nagipasang Ignacio sa laing tao. Karon ang imong deklarasyon karon, ningon kag tanang tao. Unya sa niagi atong conversation, si Ignacio ra di ay. Amo nimong tanang tao karon. Ang amay mo sa nimo, nga ingon ko si Ignacio ra wanay lain. Ingon ko usa si Ignacio kay siya may usa man si Ignacio. Wala ka nimo usa si Ignacio. Ang imo yung giingon na, kinsay gitagaan, yan ako, kinsay gitagaan sa Yahweh sa gingarian, di lang ako mapredire ba kay unsa na itong mga episode dugay na to kayo. Kinsa ba gitagaan ningon ka? Ang gitagaan, ana, si Ignacio. Wala ka maingog, usa si Ignacio, giingon juga si Ignacio. So masabot na to, na walay laing gitagaan dahil si Ignacio ra. Nakaroon ng ingon na pwede mo karoon sa tanang tao. Asa man nilod? Ayaw lagi kog butang-butangi sa istorya ngayon ko si Ignacio ra. Ako nagpeka, ang imong gibasa ganina, Katolika, unya apostolika ang nabasa, ugo ka dyan mo, ayaw kog libat-libat. Wala. Ha? Hilak wala ka mas mahimo. Hilak, imos porte o, naghilak na. Maubitaw nga nangita kag lusot ganina. Nga ako yung mga pagkatanoon kay mahadlok na kag mangutana ko nimo. Kaya ako mangutana nimo, isa ka basong tubig na imong imnon dayon. Wa magkakalusot. Inom oy kay mamatay kay di ka mo inom. Inom diha. Galusot na. Pagkaula ron ang gani mong programa. Common Sense TV based on fact ministry. Gipangutanag kinsang tawhana wa ka bimaho. Tanang tao kamutuo sa sinulat sa mga apostoles. Brad, og moingon kag tanang tao, Brad. Ananon lang mo. Ano pag moingon kag tanang tao, Brad. Tanawon na lang nimo ba para mahimo na lang katawan-an ni dire. Tanang tao. Wow. Ana lang to. Ay pag binastos kini man kog kamutuos to ba? Brad, wala koy makuha. Brad, useless kayo mga utana ko. Wala koy makuha nimo. Layas kay hilak na. Wala ka gwanta. Ano di ka lusot. Amtay maabot mo ani. Mangutana ko nimo, ako'y balikon yung pangutana. Mangutana kag kinsa tawana, dili sa mo tubag. Unsa man ni?
Tuo sa pulong sa Dios aron ka makasabot. Maluwas Unsa man ang pulungan sa Dios? Unsa man ang bersyon sa Biblia? Mong bitbit. Sa kung sa tuhuin ng Biblia ayo pagtuon Wala ang ba? imong Kanang isgot. imong gidala karon nga. Kanang imong gidala karon nga Biblia sa nang bersyon na. Dara lagi binabasa ko sa bersyon. Sige magagutin kay bersyon bisa pag Nabay Biblia nga bisag unsa nga bersyon kani ba? Unsa bugna ba na? King James ba na? bisan pag gitawag nimo punon imong bersyon sa Biblia, nya di ka mo tuon. Kana bang imong gawiran karon unsa na nga bersyon? Bersyon ra gari na naman kaputugan. Noon sa maka? Oh? Kensen Ay kung siya. ingna. Ay kung ingna nga bersyon duwa ba kay bawo na binuang na meron. Dera. Ang kini nga bersyon, pinadayag bersyon ni siya. King James version. Sige. Kay King James version man na, akong pangutana nimo. Karang gibit-bit mong King James version. Kanos na mugna ang King James version ug asa na gimugna ug nganong gitawag ng King James version? Inom sa tubig. Tug-an na to. Kahilakon na magkakini na. Tugan lang gud kay siring maning ato. May magdebate ring moingon tag kumabasa ko adbitahon mo. Ay kay di man ni debate. Siring gud nato. Padaygan na ba? Padaygan na. Sir na gud tani paambot sa Justification na pod. Karon nakahibalo ka o wala? Inaunsa naman no. Katawa na ba ka? Kung naman nila pangutano ni mo. Nangutana Ako lang ito sa mga common sense TV Vision Fact Ministry mo kanimo. Kanibang term nga fact. So naagi to makuha ani kay fact mo ka. Sige. Unsa man kano asa ni gigama unsa tuiga? Asa gigama o kinsa nagama aning King James version? O nganong gitawag ni King James version? Lara. Sige. Research. Justification ako ni mo. Nakabalo ba ka wala? Kaya nangutana mo ka. Unsa? Bad. Ging na nataka basta makaminos. Basta makaminos gali sa kuha nga magtuong wa ako kabalo, ako nang presyuhan. Di na ko natubagon kay di ko sila sa mga biro. Siring maning ato. So the fact mo tana ko mutugan ka ug magatugan ka maayo. Hibalo ko wala. Brad, ako nahibalo jud kay ko ana, Brad. Pero ako kang gipangutana kung nakabalo ba ka. Karon pa man ko nagkabantay nimong ga-research paday ka. Sige. Mo lagi nahibalo ka. Karon unsa purpose nimo nangutana ka? Klaro lang justification. Siring maning ato. Siring maning ato. Unsa purpose nimo nangutana ka? Kasi lang jud ko makahibaw pag ko usay tubag nimo. Siring maning ato. Unsa purpose nimo nangutana ka? Nangutana ka kay gusto kang mambuli nga wa ko kabalo or nangutana Brad, dili wala jud ko naingon nimo, Brad. Nambuli ko nimo kayo kagibaw. Ang aho ba? Ang aho ang manggudani nga punto. Aho kang gipangutana. Kung kahibaw ka ba? Kung kanus ka ng King James version na mugna unsang tuiga, asa gimugna nga lugar, kinsa nagmugna, o nga anong gitawag nag King James version. So, natugan ka na, Brad, ba? Siguro sa akin na research. Ano ba? Sir, maning aho. Brad, kaning ato, sir, maning ato, pagpalit ganay sa terms, ginoo ba? Paminaw. Kana magud nga pangutan na dili doktrinal, dili biblikal, o niya nagtuo kag wala ko'y computer. Sa manintawon ka, Brad. Internet, nag-awas-awas, bisa kung sino pangutan na. No, ano ba? Brad. The fact na nagamit-gamit ka aning termino nimong common sense TV based on fact. Kaning term fact ha? Kamatuuran. Nigamit sa kaanang King James Version na Bible na paborito sa ninyong gamiton kay mato ninyo doon sa original nga translation. Ako karang gipangutana ka nang gihawid-hawiran nimo ang background lang ana nga Biblia. Sa kay gusto tang masayod. Nabasa-basa ta anang Biblia o nyawa ta kay bawas background ana. Binuang. So ako yung clarification justification kami ba? Kinsay nagmugna ana kanus agumugna ng King James Version anong gitawag ng King James Version ana ra magmoro na ko pangutana. Para makabaw ta ana ba? Oy. Hello. Gituwag ta ka. Hi. Gituwag ta ka. Sige, hi. Gituwag ta ka. Wa dili ko interesado sa mga pangutana nga gitawag ko. Dili biblikal kay ngano.
ang King James version igura siya nagitawag og kung imong lantawon igura siya nag-compile po sa gitawag dire. version sa Dili ka tubag, di ka tubag, di ka tubag. paminaw ka ayo lagi sapaw gitubag lang ta ka nga gitawag og kana nga mga pangutana ma-research magud na siya perting isiyaw dili spiritual ba unya Sige, i-research. Maulawan ka. Ni programa ni mo di ka katubag, i-research. Tingnan ta ka nga adunay presyo ni ana nga mga pangutana basta mo ingon kag dili So man, doctrinal pa pamarta ng imo kay magkapresyo ka. Sa man akong, sa man tubag mo, baligya, kay magkapresyo ka. ay presyo ba bot dili na ko nayatag sa mga iniro nga style nga kiningkoy nga pangutana kay ngano Dili man na kining koy brad, sa na imiro. Kay kung magisgot, ginoto nato ng iro, mga pastor na, Isaiah 57:11. Natubagan lang ang tana kay sharing man ni ato the fact sa mga naminaw din para napod sila kasayuran. Panalitan karon Bible study kanako, ako'y audience nimo. Di mo kong Bible studyhan. Usa na sa kong mga pangutana, usaon mo ko nimo pag-response ana. Hindi gamit ka brad sa Biblia nga King James version ato mabasa. Nga karon once audience ko nimo ha. Unsaon ko nimo pagtubag anong pangutanahan nangutana ko nimo on the spot ana. Brad, sabi ay nang sige tubaga. Tubagon ta ka. Ingani akong pagtubag. Ingon na ni Brad. Kinsay nag-compile na King James version nga pangutana tubagon ta ka Brad. Ang compilation dili nato na gipadako kaya nga itong gipadako ang sulat sa Ginoo nga ilang gi-compile og dili na pwede nilang angkunon kay wa man sila authority ana wa man sila gitawag og ownership ana ug wala po sila copyright ana nga angkunon nila gila kay pulong na sa Dios og sinulat na sa mga apostoles unya walay copyright ni ana ang mga tanan ni angkon nga ila na hasta ang Katoliko walay copyright dili sila author that's why nga tubagon ta ka Brad sumala sa konsepto nga dili na sila dagkong importante kay ngano ang nagsulat o kinsay tag-iya ana o kinsa ng pulong. O na akong tubag. Ani lang. Ani lang akong pangutana, simple lang. Anong gitawag man ni King James version by the way? Hallelujah din. Kanala lang ha? Anong gitawag man ni King James version? May kuan ani? Tungod kay na si James diha. Ug napon si King. Naunsa. Pasaya. Wala. Ngayon gitawag King James version. Tungod kay na si King, ug na si James diha. Gipasabot. Pinakasayo ng pagtubag. Si King, gitawag og si James, usa siya kahari sa England. Oh, sayo kay nga to. Malingaw sa kuno mo ano. Katawa lang ta kay para kana ba di mo pangutana kining koy sayod kang nakahibalo jud ko ana gitubag lang ta. Sige ani Brad. Are ta doctrinal ta Brad, doctrinal ta ha. Sige, doctrinal ta. Ning katawa magug ka mo na ning tagaan ta kay gayon makakatawa ba? Ingani tungod kay King na siya. Brad, katawa lang ti ka Brad kaya akong tan-aw nimo murag namula na magug kag tinuod gyud sige kag gainom og tubig ba. Ako ba nagpadala sa katawa nimo kay para ma-relax ka ba? Brad. Doctrinal ta Brad, doctrinal ta. Ingon ko nga tungod kay naay King diha na po James. Si James iyang pangalan pero King pod siya sa England ha. Sige. Doctrinal ta. Doctrinal ta. Kaning doktrina nga Trinity. Unsang tuiga gi-adapt na sa Seventh-day Adventist Church General Conference. Inyong grupo ba? Nabalik naman ang pangutana? Tubagalan. Nabalik na nga pangutana? Tubagalan. Kinamatay ako Brad, ayaw sabta nga nangutana ko nimo pudrapak nga ako ara. Alang mis mga nang lantaw sa imong live karon. So tubagalan. Lagi, gibalik na imong pangutana unya kini imong audience balik-balik naman po na. Isu balik-balik. Wala ba? Para sa mga naminaw nimo unsang tuiga gi-adapt na sa Seventh-day Adventist General Conference. Mao lagi gitubag naman ako na sa una nimo unya ngano ibalik pa. Oo lagi. Naa pa man tay mga daghang viewers karon. So mo tubagon sa kaya kani atong pangutana sir man niya. Aron pong mga naminaw dinhi daghan po sila makatunan kay Common Sense TV Bison Fact Ministry kulba kay nga ni imong Facebook unja di ka katubag sa ako ang pangutana. Yes nga ni-appreciate ka. Very good. Be tubaga usa man tuiga ninyo i-adapt ninyo ang
po nga kining Trinity, kining doctrine nga Trinity. O sa tuiga na. The Trinity doctrine is belief God one being person. 1980, the Father, Son, and the Seventh Adventist as Christian diminution observed Yamat. the Sabbath Saturday introduced the Trinity doctrine to its official belief in 1980. Natubag wala? Yamat. 1890. Ano sa 1890? 1980. 1980. Okay. Kaning term nga Trinity. Kinsa may nagmugna anak nga term Trinity. Biblia. Sige. Ha? Biblia. Kanang galitok yun ana nga Trinity ba nga Trinity ang ngalan na ni tawagan ni is Trinity. Ang isa mo dyan naghatag termino nga Trinity na kaya sa Biblia gimension rin na diya anak, amahan, anak, Espiritu Santo. Nya diha po sa unang Juan 5:7 for there are but be record in heaven the Father, the Word, and the Holy Ghost, for these three are one. Wala man po nag-iingod this is Trinity. Kisa mo dyan naghatag aning termino Trinity. Ang Biblia lagi, igor pod meaning sunod sa Biblia. Kinsang tawhana ang nagmugna anang name nga Trinity. Now lagi nga ang Trinity lagi, ang Biblia nang igor ni sunod sa Biblia. Naunsa. Asa mas Biblia Trinity ron? Sa umala sa tumasabtan, Amahan, Anak, Espiritu Santo, ito pagbantakan ang samgay. Lagi. Na kinsa joy nakahibalo nga Trinity na Trinity ang tawag, kinsa magigamug na anak nga Trinity ang tawag. Ang Iglesia ni Cristo nga gitukod ni Manalo nakabalo ana. Kung Ikaw kakibaw tugas Biblia, mahibalaan nimo nga Trinity na diya sa Biblia. Lagi ba? Kabalo ta na konsepto, Trinity na ang konsepto, tulo ka persona sa usa ka Dios. Ang term nga Trinity ba kaning term nga Trinity ba? Who is that person na nagmugna ana? Paminaw. Remember nga lahi inyong Trinity kay nadungagan si Mary, nadungagan sa Ribulto man nga. Taka-taka ra man kag apil ba dahil si Santa Maria Trinidad gawa man. Unsa na inyong gikon in the name of Mary, the devil taka ra man kag ang Trinities Katoliko, tulo ra na ka persona sa usa ka Dios, Amahan, Anak og ang Holy Spirit. Kung naamanggaling Santa Maria imong nadunggan, ang inahan ka na sa second divine person nga mao si Kristo. Nga nagpakatao sa kalibutan. Pero ang ako lang pangutana, kasi may naglugna aning term nga Trinity. Itubag lagi ta ka nga sa Biblia, imo na siyang makuha nga punto. Alagi na natin makuha nga punto. One God. Sampula. Nakuha na ta. The question is, who is the person invented that name? Ang inyo magong problema kay gidungagan ninyo Trinity, apil na si Maria diha nga mediator, tigpasaylog sala. Naunsa na may inoon. Pero wala man ang taon mo na mahalag Katoliko nga si Maria makapasaylog sala, pataka-taka ra mag. Di mo. Mother ingon nga Mother Katoliko nang umpisa ni Santa Maria. Mother Mary, pray for us. Mother Mary, kami. Wala niyo pasaylo kami. Pataka ra man ko. Ingon pa siya nga kining in the name of Mary ang yawa mahadlok kay ni Jesus Christ ayon pa kayong litok sa yawa ni Jesus. Paminaw brad. Inani ba ang akong pangutabot na magag Santa Maria nga nara mo tao. Kisa matawanan nagmugna ang Trinity. Ito baglagi ta ka nga konsepto diya sa Biblia. Wala ko nang tanag unsay konsepto anang Trinity. Tulo ba na ka persona sa usa ka Dios? Ang term nga Trinity kinsay gaing gamug nga ana. Paminaw lagi. Tubagon ta kaha tubagon. Sama na sa Sabado ba nga gikan sa pagano pero ikapito man nga adlaw niya mabasa niyo sa Biblia, wala na mo supaka kay wa man minag-repair kung kinsa tawanan nag. Ano tana lang ko Brad? Sa Trinity, Brad, wala, picture tayo. Paminaw. Yata nagana ko ni, sa kagalang ha, Brad. Yata nagana ko ni pakibot kay, looy na kay kang, na ako'y, sige, pahuway na. Paminaw. Kaya marami nga po, di ba katubag? Kaya kakalusot. Bangga ka Kasi di kalusot. Dahil sa matawahan na
ka naghatag ng termino trinito. Ang amo rin spiritual. Gitubag ta ka nga naa sa Biblia. We don't care that who is person who Inilison ka ng tanimong Bisaya rin mo katubang. first term anang Trinity. Kaya amo Mo na style mo, Brad. Brad, mo na style niyo. Asa mabasa sa Greek? Kung basahan, mabasa sa Biblia. Bisaya, asa mabasa sa Greek? Daganon ta Greek. Karon diri mo na po kung dagan-dagano gin English nga Bisaya rin imong katubang. Pag ako magugingon sa imuha nga kami sama ra na sa term nga Sabado nga wala may pakialam kung kinsay naggalanan ang pagano ba pero ang among gi ila diha mao na si balaan Ala. labi ka kito karon kung ingon ka katoliko ang nag-unang term ang Trinity we don't care kay Biblia may among gibasihan tungod kay nga Biblia karon ang inyong Trinity nadungagan o na nga dili sa pimutuan na inyong Trinity Wala karon eh. Klaro bro, may ngutang bro. Bro. magluyan may buntag sa Brian. magluyan na lang ka di ka kalusot Bro. Wala ka na hatag tubag, hulog kag awing ali. Sige lang kag inom Bro, tubig. Jelito. inom sa Jelito, tubig no? ay sa kalyot inom tubig diha kay para naon sa mga makuyapan ka nagdiwang na ba ka inom na ka tubig para manambok mo ka Ayaw pa personal, Bro, Jelito. sorry pero tambagan ta ka ba nga inom na ka tubig kay mo na isikreto mga tambok Namulan na rabag ka. yeah, okay. Bro. Basig baigo kas kanta ni April Boys, Brad. Basig baigo kas kanta ni April Boys ba nga kapag nakita ka kata ako'y namumula. Mayamat na ni Rod. sige mo ganahan mo tagat at least nga wordly Namumula ba na maguga. Lamig kay kanta April Boys oh. Kapag nakita ka ako'y namumula. kata na Bro. Sige na bro. Salamat kayo. Bro Daig. God bless gapo amigo imo mga supporter hinawat nga Buhat. makakapuni sa Oy. Buhat feeling tahas. Feeling rato ato ha. still we bitag Balag mo dagko na itong tingog. Hung rato. Sige. yeah. God God bless bless. ayo sa imo panaw God bless sige Bro, Jelito. sa may Bro. Ang problema na ko bro, ikaw. sa problema di mo gusto na ka mag-test Mao na akong problema bro, kani iyon ta nagisgot kag Trinity, yagi puno na mo sa Mama Mary. Matod pa nimo, di ba? Unsa rin nasabtan nimo sa pulong nga Trinity bro, tarayo. Unsa imo nasabtan nimo sa Trinity? usa ka Dios sa tulo ka persona nga sila ra joy manduluwas unya wanay labot si Maria wanay labot ang mga ribulto Ako ang pangutanan nimo. Asa man sa doktrin sa simbahang Katoliko nga naapil sa Trinity si Mama Mary. Nakay matag sa imo ra na una ba? kana di Asa man nakay matag wala. kana din yung pamatudan makigdebate pa mga lito si J. Carlos nga mingon siya nga pamatudan akong mediator usab si gitawag Maria Dili na may ako ang gipangutanan nimo. Ali kog tubaga naglagyo lagi kayo kay dili gid na may pangutanan ako. Ako pangutanan nimo ba? May mo ra man na. Ako pangutanan nimo ba? Di na mao. Daig og brahag bunot. Lagi, brado not. Ako pangutanan nimo ba? Means talaga ning Trinity, trayo, Trinity. Ako pangutanan nimo. Asa sa doktrina mo karon sa CCC or unsa man nga makuot nimo diha nga naapil sa Trinity si Mama Mary. Naa ba? Wala. Kana lang. sumala sa aksyon ninyo matong masabtan Ayaw gaya lagi. ninyo nga manduluwas Na action lagi. Dili lagi na action ako, dili. Doktrina na mo, action, doktrina na mo, ba, CCC na mo, kamao man na, official teaching man na mo. ang imo magong pangutana sama ni Jando nga naa ba kay mabasa nga in the name paminaw sa in the name of Mary Mag-hitsits ako. Magdarong sa naba na sa doktrina namo nga in the name of Mary kanang mahadlok ang yawa ingon ako nga wa ko'y labot ana inyong doktrina wa bay mabasa pero mao man na inyong mga mensahe sama ni Darwin ingon siya nga in the name of Mary mahadlok pa ang yawa kay in the name of Jesus giyon sa pagblasphemy ngalan ni Jesus Niingon, oy. Niingon bas Padre Darwin nga mahadlok pa ang yawa ni Mama Mary kay ni Kristo, niingon ba? Niingon siya. Asa nga statement niya. Feedback. Asa nga statement. Ingon siya. Dada. Ingon siya.
nga mas masayon pa kaayo mulitok sa ngalan ni Jesus ang yawa kaysa paglitok sa ngalan ni Maria. Bot pasabot, vice versa, mahaslo. Sakto man na, Brad. Ano yan? Sakto man na. Amen. Kay sa Biblia, nakalitok gali ang yawa ni Kristo. Jesus nga nasarit nun. O sa may toyo ni mo na ako. Nakigistorya pa mong gali ang yawa ni Kristo sa kamingawan itong gitintal sa ba. Pero sa Biblia, naaba kay nabasa sa Biblia nga nayawa nga nitawag ni Santa Maria, nisampit sa ngalan ni Maria. Wala na. Dalan to ba? Kaya ang giingon sa Genesis Kapitulo 3, versikulo 15, ang yawa magdumot ni Santa Maria o si Santa Maria magdumot sa yawa. Patay ka na. Nana po kay punto. Kaya ba ni mong pamatudan nga kanang Bro, dito, wapa ko mauman. si Maria ang Asa alisirat? likay-likay ba? Kailan sa kini Wapa mauman ni mo. Kani birada man isa. Kaya ba ni mo pamatudan nga kini si gitawag og Genesis 3 kanang babae niya literal na nga si Maria? Tubag. Sabi mo tubag, ako si Bro Eugene. Andres, duha mo migabok. Yun din. Ikaw man yung batal. Kaya Ako ba ni mo tubag. pamatudan? Ako tubag. Sige tubag ka. Ako tubag. Si Mama Mary na siya bro kay sumala sa Genesis 3:15. Ang tubag na bro Ito yan, nasa Ito yan. Ipanayag Kapitulo 12. Versikulo 17. Dili na si Enjoy. Ang ako Juan bro, literal ba ko ng Genesis 3:15 nga si Mama Mary na? Wala na. Panag-ana ang katumanan si Santa Maria. Kaya kung maungan taog si Iba, kaya kung maungan taog si Iba, dili pagi nga magdumot si Iba sa yawa. Kay natagat na si Iba sa yawa. Nakuha naman si Iba sa yawa. Ikaduha, wala laing magdumot sa yawa. Kundi si Santa Maria. Lamang. Muna, nasa tanang mga babae. Asa pamilya sa ba? Ako i-clarify. Muna nga sa tanang mga babae sa kalibutan, si Santa Maria lang ang puno sa grasya. Dili si Ellen G. White. Kaya si Ellen G. White na puno sa disgrasya. Nara. Abot na kami sa kasa, nara. Duha na mo ha, kaya nitubag. Ang isa, ingon, literal lang si Maria.